May maayong adlaw mga ka-listeners, no? Alas 5, apit na alas 6 sa buntag. So, sayo-sayo ko nakamata ron. Pero wala, katugon pa kayo. So, wata ka-upload gahapon og drama sa ka-upload sa Sumpay ba. Kay kuan. Istawagan ni ko kalaag-laag hapon, no? Di alas balay ba. Nya kakaron ato i-try ning kanang habal-habal driver ka lang part 2. So ayan ato makadaog ning si memory. Ug kining ato ang kuan. Ato ang load. So ayan. Mailhan man nino kay ma-upload man. So katugon pa ba ko ron mga kalasinol, no? Pero isayo ko kay para maka kuan lagi. Makabawi og upload ba kay gahapon wata ka-upload man. So upload taron. Kining habal-habal driver ka lang ato asa ning sumpayan kay nataon-taoron po wata ka sumpay, no. So ayan na to aron. Sa mangtas basig unya siguro unya ning hapon. Unya sa drama nga kuan ayay mapriso ko katong dramaha. Kuan basin pug unya pa siguro nato ni makuano kay pa ma-edit ba pero na-arrange na nako no ang mga episode wa pa lang gid siya ma-edit kay gikapoy mo sige tubang cellphone labad o ba wanit ano katug tarong nakaroon ni sayo kog mata kay kuan mamawi lagi sa gahapon nga wa ka-upload ba dugay maguding magkuan mag edit dugay sa ding mag-mix pod kay taas man. Wala na makalisinor nga sinsya kay ninyo, no? Gahapon da may nanawag hapon na okay la sa number ba. Abi ko gnay mo sponsor og loan. Kita makalisinor, no? Na narungsin na itong gahapon din nanawag ba. Nya adi silang tabaglangan. Atong paminawan ninyo ang kuan part 2 sa habal-habal driver kalang. Ug karon sa sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan, habal-habal driver kalang. Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang sa akin. Oh, Mirus, Chris. Nanaw sa gikas kotse. Oh, may mga tao. Ipatasin mo kabok! Tulog! Oh, mga tao nagkulit. Ginuulas, Chris. Tulog ko. Oh, unsay yung tuloy ka niya? Say, Ilabot ka! Ninyo! agaon ko na. Buhay ko ninyo! Ayaw ninyo sa gilanti. Balat magkawan ko! Ay, kit! Ha! Kit! Nabalik ako din sa ospital. Oh, niabot na sa hambugkero nga ang hilito. Oh, may kay nanaw na ka, Miss Chris. Nga naman? Prangkay lang ko ko. Nasuko kay nga naluwas ti ka? Unsa? Unsa man itong hitabuang? Ambos mi? Unsa? Unsa ambush me? Nga mangod ko. Nga, mo naman og wa ka malipay sa kong gibuhat. Nga mo ang pagpanalipod nimo. Nga dili ka mahilabtan ni atong mga tawanan. Mao ba? Sa ato pa, gusto ka mo katawa ko. Mag-aleluya ko. Nga naluwas ko nimo, mao ba? Kuha lang, kining... Ug sa gusto mo. Mugakos ko nimo. Unya mo ingon ko, oh, thank you, thank you. Salamat kay ang hilito nga giluwas ko nimo. Ha? Mo na gusto mo? O, Irsat. Siyo eh. Dili ay. Nga nagutaw, mugakos ka na ako. Kuhaan ba? Bisag kamay lang tagusuilo ba? Pero, sige lang. Labay naman, oh. Unya Amo na- lagi, okay unya ra- lagi. Okay ra ko. Ha? Ganang maingon makak-ambush me? Nasunod to sunang-una na ko. Iyabag sa ning utog na ko. Hanggaw sa ning utog na ko.
Hanggaw ko. Nganong mao ni nasud sa kunahuna nga ambush me. Dili. Gusto ko klaro. Nganong maoy nasud si imong huna-huna? Pagklaro ang hilito. Okay. Mao ni nasud sa kunahuna tungod kay murag wa ka makagusto nga giluwasti ka. Hanggaw ka? Wa ka mahimo. Di ba? Detso ka ni kaglakaw. Pero kung sipyat ko, sorry lang. Sayo pa si mong pagtuog yun. Oh, good. Labing mainong kung sayop sa akong bagto. Sipyat ko. Sige, manay dagang istorya. Okay ra, no problem. Nya, kung okay ra. Nganong wa pa makamulakaw? Asa di ko mulakaw? Bahala ka basta ka paingon, oy, wakoy labot nimo. Di lang tingali ko mulakaw, Kay basig, kining, di lang ko mulakaw. Basig-basig ko ang imong daddy nga mubiya ko sa kompwesto. Unsay mo biya sa pwesto? Sa akong trabaho. Ang akong trabaho, mao man ang pagbantay nimo. Mga di lang ko mulakaw. Hindi ko magpalayo kay basin niya ikiha ko, mawagtangan kong trabaho kay abandonment of post. Hanggaw snang nimo, abandonment of post. Kaya ka na? Wag say gusto Mahalag makonsumisyon ka na ko. Trabaho lang, Miss Chris, walang personalan. Day Chris, ni adik ka? O, amay. Uy, kumusta man ang imong lakaw? Isapot ko, naglagot ko. Uy, ngano man, uy. Basta kaya ko mahimuot sa kulakaw. Si Daddy, Kalma. Nasa suday. Nagpiyong-piyong lang na, pero nagtugo na nako nga kung moabot ka, papukaw din siya. mao ba? Unsa pa? Ay da, nagsigyaw pangutana kung si Angelito nagbantay ba nimo? Buiset. Day, Hugid ko mahimuot anang gibuhat ni Daddy nga iya ko gibabantayan og tao, amay. kay ngano man kuno bi, para man gud na sa imong kaayuhan, good. Unsay paras kaayuhan, amay? Wa ko makagusto. Kay mura kog sad-an, mura kog piniriso. Nga may magsunod-sunod nako. Wa ko kagawasan. Kung unsay gusto kong buhaton, kay naay mata nga nagtan-aw nako. Day, to naman ko'y hulga sa inyong kinabuhi, Ay, good. mutuo man ka ng hulga-hulga, uy. Taho ni mo, day, uy. Basta, makigsulti kong Daddy Baldomero. Oh, si Angelito, nara siya. Nagtanaw diri. Mugan lagi kalagutan akong maayo ay. Hala, day, ako, day, no, malipay ko, day, nga doon ay magbantay na ko, day. Aw, ikaw malipay, pero ako dili malipay. Che, tiyak ka na. Anong di man siya gustong bantayan, uy? Oh, si Angelito ni apaingon diri. May, unsay sulti atong Miss Chris. Ay, da, naglagot ko no to siya nga gibantayan nimo. Wa ko'y mahimo kung mao na iyang bation nga maglagod siya nako. Saan ko man, ikaw na magkumituman sa kong assignment nga gihatag ni Sir Baldomero nako. Ay, maulagi, uy. O, sabi niyo mo, May, wa masipyat si Sir sa iyang sugo nako nga bandayan siya. Kaya kung wa pa ko, doon na initabo niya. Ha? Uy, unsa pipot mo ipasabot, uy? Oh, wa di siya musulti sa nahitabo siyang lakaw. Ngano lagi di ay, uy, unsa pinitabo sa inyong lakaw? Gatangan mi mga taong na nagbunit. Unsa? O nahitabo ang among panagsangka niya tong upat ka tao nga mitabang nako. Kinuo ko itaon. Uy, unsa pinahitabo, uy? Upat ka tao ha. Di man upat ka tao mitabang nako. Hala, no. Makikaway ko nga magmudagan ko. Bodyguard ko. Palip na nako siya. Asas, bati pa kayo. Tanawa nagwala ko. Wakag kita nako. Tanawa ko. Gamay na kayong bunog nako noon. Oh. Sa kunaong kita ka. May gamay bunog. Oo, lagi. Pero wala ko na ikasipayan. Gigaway ko may. Binirahay maay bak. Tsuk magpatid. Binirahay maayo. Hangtod nga didagan ng upat ka mga tao. Nagtap-tap sa ilang mga naong. Naluwas na ko siya.
Mao ba? Mao na. Ulo, Mo sa angay kisang batayan, kay may mga tao nga nagtinguha sa ilang kinabuhi. Wa man lagi mo sulti si Day Chris, dako ana lagi. Bawa ko dito siya musulti kay maikog tingling to siyang musulti sa bilidar ko ba. Basig dili sa gustong may bawo ka. Uy, kapiligro ko di ay ninyo, uy. Peligro kayo pero diha man ko. Awa. Ay, ala, hangin na siya. Oo, niya. Anong di magigit gusto si Day Chris nga bantayan ni mo siya, uy. Ang buto sa niya anong di siya gustong batayan. Basig doon ay milagro. Hinuon, nasugdan manggod nga sa una pa nag-abot ninyo nga diha ko, nga mo siya gibadlong o gihambugiroan yun siya nimo. Mao na naka-diferensya. Badlungon kay sipyat ingnon ta kang bugero. Ha? Bala siya. Sa naman. Ana sila sood sa kwarto sa ospital, sood ko. O, ha? Tuwara ba sa sud si Day Chris? Mali, ito lagi sood lagi pero musod ko kay mo report ko sa akong performance karong adlaw. Manabi si ka dito. Tural. Hala, Sa- uy, paabuta lang nga mahuman si Day Chris, kaya mo gawa siya. Kaya pa sinugdi siya pasamok dito sa sud. Ayaw lang tingali. Kay kung magpaabot ko mo gawa si Miss Chris. Unya musod ko. Unya wala gaw siya, di ko kabantay. Diskuido ko. Bito sad no, ka bright ni mo. Uy. Mao nga musod ko. Okay ka? Pataod-taori lang sa una ko nubi, ha? Okay? Okay. Uy, Iho Raymond. Ang ano ka? Usa pa'y nahitabo ni mo, ha? Sapot ko, mami. Oh, usa pa'y hinungdan, Iho. Kakita og enkwentro nga ako mga kauban. Pero gilupig sila. Unsa? O lagi, mami. Gisapot ko. Naglagot ko. Kaysa ba inyong gikakontra? Ang tao ni Attorney Baldomero. Sa? O lagi, mami. Kay nga ano, ha? Usa pa pagkahitabo, ah. Mao'y unang na marigla. Pwes, ikiha na to. Ayaw lang, mi. Ayaw lang. Kapoy na. Usi kapoy na. Nati daghang abogado. Ayaw na lang lagi, mami. Mubaos, mi. Aw kon mo bahos ka mo, importante nga kamo ang mulapos, Iho. Dili ang kontra. Dapat lang, mami. Mo kinihuna-huna, Raymond, ha? Mi. Nga wati ka padaka aron bunugon lang og laing tao, ha? Wati ka padaka aron pasakitan og laing tao. Mas maayo pag kamo ang makabintaha. Oh, ginami. O dili ko ginami, gusto, tabo. ha? Dili ko gustong makakita nimo nga may bunog ka, ha? Nakasabot ka ba, Iho? Yes, mami. O kisabay pangan sa tao ni Attorney Baldomero nga gikaahway sa inyong grupo, ha? Kinsa? Ginganlan og Angelito Mondragon. Angelito Mondragon? Yes, mami. O sabay nagkuhayaan na niya? Wa ko makakuha og picture niya, ma'am. Ha? Kahilas good niya. Kana. O ginay sakto. Hilas. O gina, mami. Angelito Mondragon. Oh. Gusto ko makakita sa dagway ni Anantuhana. Sagi lang. Kung makahigayon ko, picturean ko ang dagway niya ng Angelito Mondragon. May. Dugay man lagi. Sudlong ko na lang. Sud lang ko. Ha? Uy, basin nasuko si Day Chris, uy. Ano ko masuko. Sud ko. Sige, tana, ubanan talaga. Okay. Dali. Salamat. Day Chris, Oh, ano ni suod mo? si Angelito ay, mo-report ko na siyang daddy ni mo. Unsa? O kung sa i-report mo? Mo report lang ko sa akong performance karon. Unsa? Manghambog ka? No, di mo ni hambog. Lasag mo eh. Angelito, Uh, gusto may i-report ni mo. Oh, Daddy. Sir. Gusto kong mahibaw, Angelito. Oh, okay sir. Okay sir. Ang hilito mo, pabilib gid ka? Dili man, Miss Chris. Mo report lang ko ni sir. So, manghambog ka? Di man ni hambog.
tinuod man. Isulti ang Hilito. Ah, kuan sir. Sige, Angelito. Pabilib kayo ni Daddy. Go! Inom, Chris. Maminaw ko sa report ni Angelito. Okay, sir. Ang naitabo, sir, sa lakaw ni Miss Chris, dito siya paingon sa bukid. Mahaba yun. Mahaba Inom yun. lagi, Chris. Usa ka ba? Padayon ko, sir. Padayon. Dito siya paingon sa bukid si Miss Chris. Bukid, giba? Nya, ako, isainan mo ko nimo nga mahimo kong bodyguard niya. Tural, sunod ko niya. Ang motor man ko. Gunsay na hitabo, ha? Nagmotor lang ko, sir, kaya wa mo ko pasakyan niya siyang auto. Dito sa Awaaw napit na. Abot mig Awaaw na, sir. Awaaw. Awaaw. Mingaw na, bukid. Nya, sa may likuanan, akong, bakit, kasunod man ko, kalit kami hunong si Miss Chris. Tinga ako ba, ngunong nahunong siya? Ha? Hunong niya sa kinan. Tinga ako, hunong sa ko. Matong, tinga ko, ako obserbahan sa may tabo. Unya, may gawa si Miss Chris sa yung kotse. Gawa siya, nao siya. Bila, sir, tulad ka, sir, kita na ko. May tao nga nagbunit, biduol niya. Biduol. Unsa? O sige. Pabilib yun si Daddy. Shut up, Chris. Padayon lang ko. Padayon. Ilom sa Miss Chris, no? Mao ka na. Nga, tinga mo ko, may gawas ba? Doon na ilaing mga kauban, may gawas kikas kalibunan, sir. Mga tao, yapon, nagbunit. Tulog ka tao. Di gunitan si Miss Chris. Sagit si Miss Chris, no? Nung dan nga, diha mo ko, badlong na ako. Usay ng pagbadlong na ako, sir. Suko man na sila, sir. Suko man. My God. Pila ka tao? Upat ka tao, sir. Upat ka tao. Unya. Unsay sunod ka na hitabo? Suko man sila. Oh. Hamagan ko. Hamag sila ako. Likay ko. Tural. Ang amag patara lang ko. Mautong nahitabo, karambula. Siluk bagay, pinatiran. Kumbati susto, sir. Hulo, uy. Katriling good. Oo. Unya, unsa may nahitabo? Ilong amay, uy. Wadyo kay apil. Uy, Apil magig ka. Trilling, manggod, mong nangutan ako. Okay, paminaw ay. Mauto, sir. Padayon na mo panagsangka, sir. Hapak, lihay ko, birahan ako, tikangkang. Di pa higayon nga, nagunitan ko sa, nagunitan man ko, gunitan ko sa kauban. Unya. Gibinaklid pa ko, sir. Okay. Tapos, unsa may nahitabo? Maigo mo tagusog, sir. Ningkamot ko, maagitsuro na ko, bunal ako si Yuta. Uy. Kupo-kupo ang agi, sir. Uy. Miyamagan ko sa, patira na ako, tulimbang ang agi. Nihamag mang napit suloyo, bakik, pati pa yung suloyo, gamit ko sa bakik, tikang kang yapon, tulimbang. Unya, unsa say sunod, uy. Ilong amay. Padayon ang Hilito. Ang usa, kuminaw sa Miss Chris, Ang usa, ibot man, sir. Ibot ang kutsilyo, sir. Iyay, trilling na kayo, kutsilyo na. Uy. Dunggabon ta ko. Mato nga, harong, hamag. Hana siya dunggab. Lihay ko, natural, ang magpatara ta. Usabog dunggab, lihay gabon ko. Patira na ko ang kamot kargunits kutsilyo, lagpot kutsilyo, sir. Ambak ka na ko. Sao na kong kutsilyo. Ako na nagunits kutsilyo. Mautong, handlok sila. Ako ang sulat bunggab. Nanagan, palayo sila. Singkitan ako. Ay, magdagan, balik mo. Unya, ibalik ang hilito. Kuwan, ibalik ba ang Hilito? Ilong ko na mo, Daddy. Amay. Okay. Wa ni balik, sir. Di ay. Gugdon tan ako ba? Pero, kuno na mago. Gugdon tan ako. Kuno na mago nga kung gugdon ako. Basin og, doon ay laing kauban nga nagpahipi. Unya binuangan si Miss Grace. Kay tuan ni sunod ko dito, ni sunod ko nila, gukod ako. Awaan lang ko bugukod. Unya, wa masan sila mo balik. Wow, uy, very good, kaayo. Ilong ko na amay, be. Sa baan ni mo, uy. Taba, uy, ni daig lang taba. Good. Good performance ang Hilito. Good performance. Ibang pagkamago, Daddy. Og tungod ni ana, doon ako'y bonus kanimo. Uy, sir, bonus? Dad, nga nagutong hatagan mo siyang bonus. Ayaw, sir, ayaw. No, akong nagustuhan nga hatagan kag bonus. 10,000 pesos. Daddy, My God. 10,000 pesos? Gamay ra na. Kumpara kon ang imo pang kinabuhi ang nadisgrasya, Chris. My beloved daughter. Dad, Amay, ambiang akong clutch bag, ha? Kaya hatagan ako karon-karon dayon si Angelito sa iyang bonus. Yes, sir.
Saan tawag? Dawat man. Pamugos maghatag. 10,000 gani. Sa hindi mo dawat, pamugos man. Dawat Hoy. man na. Oh. Okay. Miss Chris. Ni kang tang uroy ka, no? Pagkaan mo now, eh. Ha? Di dawat yung 10,000 pesos, no? Gidawat man. Gidawat. Gidawat. Gihatag man. Gidawat ko lang kay insulto magdili dawaton. Pagkakag now. Ambi na. Lo. Ambi na. Buyo ni mo. Ambi na. Di kang sabutok ambi na. Buyo, no? Imo ning kuhaon. Ihatag na ko. Unsa man? Ihatag ni mo o dili? Tubag. Oh. Kuhaon din mo? Wala problema. Di mo magkagkuhaon. Niya, dawata. Ambi. Okay. Nana ni mo ha. Ngiga ni mo sa? Dawat mo ka? Oh. Sip-sip kang dako. No. Di na ba tingali na sip-sip Miss Chris? Di gina tingali sip-sip. Kay misulti man lang ko tinuod nga mga paghitabo. Tinuod si mong kahanggaw? Kanang sip-sip Miss Chris, ang ipanulti ana pulos hambog, tila ba tila. Nya dili tinuod. Pero nga kung gisulti, tinuod man. Busa dili mahasol ang akong konsensya Hilom! gingon nga sip-sip ko. Hilom, uy, hilom. Oh, okay. Sa sunod pa, Oh. palihog lang. Di ko gustong magtaho-taho kang daddy, ha? Depende tingaling. Sa depende. Magagad lang tingali sa kung gusto nga agad lang kung mo report pa ko dili. Kung ganahan ko mo report why makapugong nako mo report yun ko. Oh. Ilabi na og kanang underestimaton ko. Aw report yun ko. Ang hilito! Ang hilito. Oh, amay. Iduol pa mo si Day Chris. Oh, dool bitaw. Wang yan mangipawi ang gihatan ni Sir Baldomero nako. Oh, unsa? Uy, kangilad good. Gipawi pero okay lang way kaso. Ako lang sang gihatag niya. Kay iya mangikuha. Pero gihatag man gud to ni Sir Baldomero ni Mugod. Ay mao lagi unta. Pero iya mangikuha. Ako na lang gihatag. Hala, kangilad pud niya, uy. Okay ra ko niyan. Total, wa man sa ko magpaabot na itong kwarta. Bisa na, uy. Gihatag gud to ni Sir ni mo. Ako na lang gihatag kay namugos man. Basin sa kong gibuhat, malipay siya. Ang hilito. Oh, si Chris. Hello, Chris. Ray, magkita taron. Oh, ay problema. Muni taron. Magiinom ta? Inom ta. Muni, ako'y bahala. Oh, mo ba? Pero ayaw to dadaan imong mga kauban nga mga bayot, ha? Nga wa makabunog di ang hilito. Pero nagdumot sila. Sabay niya, oy. Upat sila kabuok, wa sila kabunog ang hilito. Mga pulpul to sila. Oh, mau lagi. So, karong gabi, ha? Atos tambayan. Okay. Kita rin ha? Yes, kita na to, ha? Good. Oh, sige. Magkita ta karong gabi. What time? 9 p.m. Okay, deal. Bye! Bye. Magkita mi. Kamerang duha. Oh, okay kayo. Dogay na ra ba kung may plano ni mo, Chris? Wow! Kagwapo gud sa akong anak. Naimyaw na ko anang mga punga, mami. Oh. My son. Sige, mi. Hindi ko magdugay. Oh, asa ka? May date ko, mami. Sige ka lang nga may date. O niya, way agi. Yes. Sumibot may pasabutan nami. Sige ka lang doon ay date, pero... O pa ko'y nakitang babaeng ni Mabdos. Mami? Bakit anak ko?
nga matini ka sa mga chicks. Ma'am, Gamita ka ng imong kagwapo, iho. Kano gunian ang kagwapo nimo? Unyawa kay produkto? just wait, Mami. Gusto na ko makakita sa akong apo, iho. Oh? Bisag pila ka buok. Bisang pagpila ka inahan. Mami, Pinaagi ni Ana. Mutuon ako nga. Usa ka katunay nga lalaki. Mami, nagduda kang bayot ko? Mo ba, Mami? Medyo. What? Mami? Oh, come on. Manggani. Nga ipakita nako nga doon na kay binuhatan. Gusto kong makakita nga tunay babaeng magbusyad. Diin, ikaw, mo'y amahan. Don't worry, Mami. Don't worry. Naay, daghan. Hayaw sa sulti. Ipakita ka na, pinaagi sa buhat. Yes, Mami. Oo, sige. Ato na ko, ma'am. Oh, kwarta. Saman may kwarta ka. Kwarta, di aman, Mami. O, pila ba'y baon mo? Di ay 5,000. 5,000? 5,000. Punan ko ka na. Usa ka bundle ka na. Uy. Tag 1,000. Pila ni Mami? 10,000 pesos. Thank you, Mami. Oh. Kini lang ang BMW nga kotse may akong gamiton. Mao na akong pasakyan ni Chris. Sa higayon, nga mahubog siya. Muli ko sa bahay, Daddy. Okay. Si Angelito, diri lang nimo, aron makabantay nimo. Ayaw. Anha sa nimo. Pero Dad, ikaw ang angay nga bantayan diri. No, dili. Naay pulis nga nagwardya ka nako. Okay, Dad. Kinahanglan nga safety ka. Safety. Makalagot to. Para na kini sa imong kaayuhan, Chris. Okay, Dad. Wala ka kaday, umukamang. Yabag ka? Ano pa kamangon mo ko nimo? Muli ko sa bahay. Aw, sige, day. Hanggaw ka magyud amay, oy. Ikaw ba? Ato na ko. Ay, kapag tanong mag-storya, nakaw na. Ay, tuan na siya. Ug si Angelito. Ay, nakalingi. Ay, Angelito. May, asa man to si Chris? Namauli ko na siya, uy. Mao ba? Oo. Oh, sige. Diya ka na, May. Uy, hala no. Kaling may agpas si Angelito. Paspasan ko akong pangadakan niya. Huwag ito makapantay sa Angelito, mibiya ko. Salamat kay wa ang kanahan ng Angelito. Huwag ba kasunod na ako? Good. Huwagin siya. Labing maayo. Tunay BMW nga niabot. Niabli ang window. Hey, Chris! Si Raymond di ay. Hi! Ganina ka? Mapag ako pag-abot, Ray. Okay. Good. Mga unta, una mag-inom. Pati kayo. Mag-order sa ta. Yes. Pero, asa imong bodyguard? Wa. Wa makakuyo. Very good. Excuse na ha. Restroom ko. Go ahead. Hindi ka na. Okay. Mayo kay wa ang imong bodyguard. Kay hugkon di ka. Huwag kumanan, ha?
mahitabo tali na tong duha, Chris. Oh, nasayod ko nga may gusto usab ni si Chris na ako. Oh, dili ka tinga. Kay bisa kung saan ako tanaw sa amin. Gwapo mangyod ko. Amay, asa si Angelito? Tuwa man to, sir. Nisulod man tong day, Chris. Di ko gusto nga adunay mahitabo sa akong anak. Pero si day, Chris, sir. Murag wa man gay gusto nga doon mo bantay niya, oy. Gituyo gid nako amay. Tungod kay kusosad nako nga mamonitor ang iyang kalihukan. Sir, Usa na lang katuig nga mahuman siya sa iyang kurso. Pero miundang bitaw, sir, no? Anugon kaayo, oy. nasuta nako nga murag wa na say gusto mo padayon sa pag-eskwela. May pag ako na lang tayo magpa-eskwela, sir. Bitaw, sir, no? Kanunay naman lang na siya mga barkada, sir, uy. O amay, ugusa ka na sa akong nagulan. Pero, sir, kadaghanan biya siyang barkada, sir, no? Puro gid mga laki. Di ba ka natumboy si Day Chris? Nili ko gusto nga mahitabo ka na amay. Pero maumagod na akong nakita, sir. Dili tumboy ang akong anak. Dili amay. Oh, imo niyo. Wait, so, busog pa kay ko. Ay, hinay-hinay lang. Halaha mo na hinahinay ni mo, gipuno na mong baso. Mura ka gusto kang mahubog na yun, kuda. Sa? Oh, no. Dili, uy. Kung mo na hinahinay lang lagi. Oo, okay. Nya, kumusta ang imong bodyguard? Ay, sus, pagarpar ka ayo. Hilabihan na ka panghambog nga kang daddy. Nga iya kong naluwas gikan sa mga tao nga ni atang nako. Oh? Mau ba? O, lagi. Ug ang uplok na kong daddy, nihatag sa rayog bonus. Bonus? Yes, bonus. 10,000 pesos pag yun. Gibawi na ko eh. Oh, yaman tragod. O, lagi, gibawi na ko. Lagot ay kustanan. Mau ba? Oh. Okay. Oh, imo ni. Huwag na pa kayo. Thank you. Makitaan to na akong bodyguard ni mo. Pakiton ko siya. Pasingitan ako. Ray? Kung mupalag, balian ako. Raymond? Medyo sakit pa gid ang akong tiil da. Nga nalisa sa dihang natakil po ko dito sa mall. Manawag na lang ko sa akong mga kumare. Ari na lang kami magduwa og madyong diri sa bahay. Gilaay ko. Gusto. Tawagan ko sila si Kumadre Jovenciana Abadjesa, si Kumare Generosa o si Kumare Potenciana. Imo na ba? Suba ka ito na. Murag kasukaon ako. Oh? Lipong lang ko, lipong na. Oh, don't worry. Ni ako, Chris. Basi, dili na ko makadrive. Ako'y muhatod di mo. Safety ka. Siguro ka nga safety ko. Yes, of course. Chris. Best friend ko ta. Eh, di ba? Yeah, I know. Don't worry. Basta niya ako, safety ka. Okay? Oh, okay. Okay. Eh, mong baso. Alright. Okay? Toast. Toast? Oh. Dako ang din na mong baso. Dako tingog. Good. Kumusta na yung daddy? Okay naman si daddy. Wapag yun mailikin sa miambo sa imong daddy?
Oh, abay kalambuan. Kung kinsa yun. Pero ako nagtuo. Nga katong mga tawhana. Hired killer ito. Yeah, of course. Pero, o di pag yun, pati yun ng imong daddy. Iba ko, Raymond. Kung mailan ko lang kung kinsa ng mga tawhana, ako'y makigpinusilay nila. What? Yes! Ako ko niyang daddy ko. Hindi ko gusto nga doon may tabos akong daddy. Gaya sa naman lang kanya ako. Wala ko lang akong mami. Pero, di ka magsilbing magigaway ka. Babae ko ka. Niya, mother good. Nga no, wag ko'y kamot. Kama akong mukabler to armas. Kamawasag kong mupatay kung kikinangan. O, alas pa o. Relax lang, relax. Niya ba kayo Sidia? Of course! Di ka! Huwag ka na nalaywa. Oh, Thank you. Later. kompleto. Niya. Pero, bisag, mahal na ko na nga akong daddy. Lakot kayo kong kuwa sa bodyguard. Kaya ako na yun ipabantayan. Sa iyo, Romana, very easy nga mapahawa na. Ano sa'yo buhaton? Nyaran ako na ito bagay-ipisa para makahuna-una at maayo. Ay, tuloy na yun kung sa'yo buhaton. Lagi. Relax lang. Very simple. Imo sa niyo. Pwede. Putlan ta niyang baso? Dakom kay kuwang. Pwede. Munay gusto na ito. Punan Okay. Punon na to! Punon! Good. Ana. Kana. That's good. That's good. Uy. Ito doon na sige inom. Sige, inom pa, Chris. Inom pa. Amay. Oh, uy, si sir. Amay. Usa man. O pa ba nabalik si Chris? Wa pa man, sir. Si Angelito. Wa, sad. Doon na ba ito'y cellphone si Angelito? Murag doon naman tingali, sir. Pero, tanaw na ko, balatuhon kay ito yung cellphone. Mao ba? Wa sa ko makapangayo niya sa iyang cellphone number. Na, nga naman sad, sir. Uy, importante ganun ta to, sir, nga doon na kay kontak niya. Mao man gani. Kung babalik siya, sultihin siya nga atagan ko niya o atagan ko sa iyang cellphone number. Areglado, sir. Akong gitawagan si Chris. Pero, anatindi lang iyang cellphone. Uy, mau ba, sir? Kinahanglan nga makamonitor ko. Tungod kay, doon na nagoy, niatang kanila. Swerte lang nga diha si Angelito. Kung wa pa, doon na noontay mahitabo sa akong anak. Maog yun, sir. Tawag pag-usap si Crisanta, amay. Oh, sir. Unsay resulta, amay? Wa yun, sir. Unattended yun na yung cellphone. Pero tuwa magaha si Angelito. Oh, nisunod man to, sir. Paglakaw nila Chris. Ayun taog na aras si Angelito nga nagbantay kaniya. Restroom muna ko, ha? Oh, okay. Upanan ka. Sir, banan. Stay put ka lang dyan, okay? Sige. Kaya pa? Kaya! Wait. Ops. Wait lang ko, okay lang ko. Kaya pa na ako lagi. Okay. Go ahead. Sige. Hindi ako na. Hapit ka na mapahong, Chris. Hapit na. Si Mami. Hello, Mami. Oh, asa ka na, iho? Di kami sa tambayan, Mami. Oh, be careful, ha? Basinugi mo na sa kay nagbo katong inyong naatraso. Oh, don't worry, Mami. Oh, magbantay ka kanunay, Uligi. Kisabay ka o ba ni mo diha karon? Ang akong amiga, Mami.
Si Chris. Chris Santa. Oh, mao ba? Ay, mao ba ka na ang anak ni... Anak ni Attorney Baldomero. Wow! Hmm. Gusto ko na. Awas naman. Uyab na ba ka mo? Almost na, Mami. Good. Paangki ka na iho. Unsa, Mami? Paangki ka ng anak ni Attorney Baldomero. Oh. Excited ka na makakita si mga po, Mami. Of course, iho. Oh, don't worry, Mami. And make sure, iho, siguruhan ka na, kay mao ka na'y magpamatuod nga tunay kang lalaki. Mami. Anak ni Attorney Baldomero. Ha! Gusto kong mapaangka ni mo siya, Raymond. Ang sulbahis ng Attorney Baldomero. Last shot. Okay. Last shot. Okay. Okay. Me. Okay na? Punan ba na to? Enough na. Katugon ako. Oh. Saman. Mauli na ta. Yeah. Uli na ako. Pero, hey, wala ko ni masulti unsay paaging mahawa si Angelito. Nga di na siya magbantay na ko ever. Sayon. Very simple. Tamni. Ha? Unsay tamni? Unsa garden kay tamnan? Tamni og ebidensya. Sama pa nang lit nga pasanginlan mo siyang nangawat. Unsa? Na pasangiling siya nangawat. Kay gastuhan lang nimo. Oh, gastuhan lang nimo. Minaw ha? Gastuhan lang nimo bisag 2,000 pesos lang. O dili imong alahas, ha? Sa hilom imong ibutang siyang bag. Pugo niya. Mangita din ka. Na, mangita ka. Dayon, usay sa suspect. Pagkatapos, ipahiling ang iyang mga butang. Ilabi na giring ang bag. Ugay, itam na nimo, planted evidence. Siguro, nabakuti siya. Ha? Good. Good idea. Good, you guy. Mao ka na ibuhata. Aron, malawa ka ng Angelito Mondragon kay usa siya kakawatan. Yes. Yes. Okay. Simple kayo. Kunin mo na nga mo. Siguro nga mawagtang ang pagsalig sa imong daddy nga ito niya. Ug papawaon na yun siya. Angang man ug magtiniro siya og taong kawatan. Wala ni dong mo siya. Higayon ko na ni. Bart? Bart Chris? Bart, ato na ta. Dali. Barugo. Oops. Mag-iso na siya pagkakaw. Asahon ko na lang siya. Ato na ko siya. Isa ka isa. Akong BMW. Huwag iyan sa kinan. Ako lang evidence guard. Tagaan ko lang og tip. Ang kwartya. Dol, anis, akong kutsi. Nagtapat man ang among kutsi. Oh, ablihan ko nga akong kutsi. Huwag palingkuron ako si Chris. Brad, dili na maong kotse ni Miss Chris. Sa? Ako yung bodyguard. Kailalag ko kusam ni mo ba? Angelito Mondragon. Kwan, kining, Dahil lang iso dere sa iyang kotse, sir. Nahubog din na. ako siyang ihatod. O ayaw lang, sir. Maikog tani mo. Nahubog siya.
Mao ni samputan basta ang inom og daghan, mahubog gayon. Oh. Oy sir, dili sim kotse. Imo mangyablian ang imong kotse. Ari siya sa iyang kotse ibutang. Ipahimutang na ko siya. Dili lagi sa imong kotse adtos iya ha. Ang yawi, para maabli ang iyang kotse. Ana man tingali siyang bag. Ibutang sila ko siya sa akong kotse. Kaya bugat pa ya. Okay. Ikaw ba? Sir. Ikaw ba? Oh. Huwag kang kasabot. Dili gusto si Chris nga magbantay-bantay ka niya. Kasabot mo ka na sir. Uy, anong? Iya ka man. Pasag di siya. Ay dili na may mo sir tungod kay ako lang trabaho. Unsa? Trabaho lang ako. Walang personalan na sir. Mamanigisangon na ako nga magbantay ko kaniya. Igo lang ko nagtuman sa akong katungdanan nga bantayan ako siya. Pero ay gusto si Chris ni mo? Nga mabantay ka? Anibaw ko. Pero kuan man ko sir, ang problema ba bisag wa say gusto nako. Dili masabsi ang nagsuldo nako ang iyang daddy. Dali agi ni mo ko. Uy. Ay nagsuko-suko sir. Sa? Ay nagsigasigahan ng mga mata nimo. Ha? Ako lagi mo ato niya? Di lagi mahimo. Ari siya skutsi niya. Okay sa mo drive. Ako. Wa ko salig ni mo. Labaw nang wa sa ko'y salig nimo. Sa? Bida. Bida eh. Ayaw porma sir, ayaw porma. Bida. Ay porma, relax lang. Mura magkagkasukmag ko. Ay Bida ni mo eh? Ay kasuko ba? Lisod man magkaaway ito sir. Bida yun. Bida. Huwag magitingali ka kailan ako kung sako. Ha? Ay lang kong tuliso ka sir. May go akong mata sir. Ay lang. Di lang gutaan na sir. Ha? Hindi lang mag-away ba? Pero kanit lang. Masamit yun. Ikaw ba gusto nga muhaton niya? Oh, natural. Dili na ko ito gyan mo. Ang suod kong higala kay tanaw na ko nimo. Barako kay ka. Nay mo dagway, barakong dagway. Ha? Unsa? Barako kay kag dagway. Sa imo lang ang pananaw nga barako ko sir. Ako yung motor niya. Sige. Gusto mo yung kaka nga ikaw ang matod ni Miss Chris. Okay, may problema. Good. Oh na, ayaw pamugos nga ikaw ang motor niya. Kaya tingalig. Na! Idap. Sus! Tingalig unsay sus. Pida! Gihagit ko nimo? Ha? Gihagit mo ko nimo? Ha? Sir, hapit na mag-abot ang atong ilong, sir. Ayaw na. Wadyo ko maghagit mo, sir. Kalma lang. High blood sir ni mo eh. Bida. Di ang ta mag-away, sir. Bida. Bida. Mag-away ta, bati ang resulta. Mag-away ta. Why maing resulta kung mag-away ta? Oh? Ha? Mag-away ta, gamit tas tong kusog. No. O siguro, sumbagay ta. Nya. O niya, sumbagay ta. Tulad manalipod ko sa kalingon. Baw sa ko nimo. Oh? Yang maigo ka, bunog ka. Oh? Yang ako sa maigo, bunog sa ko. Yatis. Mga bunog lang ta. Yatis Diba? na. Ano? O siguro, black eye ka, black eye sa ko. Ay. Hindi lang ta mag-away. Sige lang, ikaw makimuhatod kang Miss Chris. Way problema. Sige, sabot ta. Ihatod na siya, ihatod. Okay. Oh, laki. Oh. Mau nga. Tawa na niya. Way problema. Ay lang tagito. Tawa? Ay lang tagito. Mod. Iday. Kay tukmod na nimo, mahayang niya ko. Lain kay mo naon. Abi pa lang daog ko nimo. Ay, ay. Hangyo ang guard, hangyo sa nako ang guard na ibilin lang ang kotse ni Miss Chris. Di lang ko mangilabot siyang kotse tungod kay masako niya. Ibilin lang ako niya akong sa gwardiya ba. Ako hindi. Tuduan man nung kuno mo. Ha? Ako nagisultihan ng guard. Ana human na day? Oh! Okay. Kisa tingani mo sir? Mutana na. Raymond. Raymond. Raymond ko do. Raymond. Sa Raymond Kudo? Bida. Raymond. Raymond. Ana, ako nga, Raymond. Apelyido nimo sir? Di na kinahanglan na may baho ka. Bida rin tawhan na susitador kayo. Bawa na, bawa. Kaya atod ko na Chris sila. Okay sir. Ihatod. Magsunod lang ko nimo. Ha? Usi magsunod? Magmotor lang ko sir. Magsunod lang ko nimo. Maghatod man kang Miss Chris sa ila. Sunod lang ko. Ha? Ano magsunod man ka? Para safety. Bantayan ta ka. Si tsura Miss Chris, akong gibantayan. Lakip sa ka. Bantayan sa kanako. Ha? Akong bantayan. Usa? Sige sir. Itsura ba yan mo? Aray lang ko sa akong motorsiklo. Magsunod lang ko nimo sir. Okay? Para safety mo ba? Para safety. Hoy! Okay? Shit! Magsunod siya na mo. Sa ato pa. Kinalagin nga akong ihatod si Chris ilang bay. Bullshit! Sir, mauna-una kong uli sa bahay, sir, ha? Kaya mag-ilis ko. Sige. Padayon na may. O si Chris,
Basin ug tuwa to dito sa bahay, sir. Kinahanglan nga safety nga akong anak. Oh, sir. Sige, sir. Abto na ko, ha? Padayon na may. Ang animal nga Angelito. Nakakit siya. Sunod yun. Nagsakay siya motorsiklo. Og si Chris, nakatuog na. Higayo naman ginunta ni nako, pero saon man nga. Naamo siyang Angelito. Ano yung bukan so animal eh. Ida ba? Surap lang sa kagwa nga eh. Staning kanahanan. Bida eh. Lamiyag yung bukal kay so. Basta. Animal. Oh. Nagyahak na. Nagyahak na kan. Nagsukas, Chris. Mabaho ano ning akong BMW yung kutsi. Shit. Shit. Shit! Uy, wa pa gid mauli si Day Chris. Kaya wa man din niya yung auto. Hello! Hello, amay! Uy, bistring nga nung ni Aka, uy. Naghatod ko pasayro diya sunahan. Anya kay, nakita mo di ka. Mao ba? Migilaw ka sa lapo. Hinom ay. Niunong ko kay, nangumusta ko sa akong amiga. Amigo ba nga si... amiga masadi ka niya. Amigo sa nako akong pangustahan si Bay Angelito. Aw, nagtrabaho na. Oo niya, kining... Kuntra ba na siya atong Miss Chris. Nawag yung mahimol si Miss Chris kay gusto man siyang daddy. Pwede ni ang bahay ni Sir Baldomiro? Yes, mauni. Lindot sa lindot. Lindot. Oo niya, kining... Kinsabay kauban ni mo daw. Sa pagkakaron, ako ra. Tulo naman ming namuyo diri. Ako, si Miss Chris, ug si Attorney Baldomero. Kining... Unsa man, kining walay asawa si Sir Baldomiro? Biyudo manggod na siya, good. Dugay na na biyudo si Sir Baldomero. Mo ba? Ahay. Kining... Ahay. Unsa? Pagkalaay, kining way asawa. Ngano ka, uy? Matingkong-kong ang ginawa abot sa bongbong. Kawan kining hibaw ka ba? Ha? Sa unsa ba, uy? Sa pangan pa lang nimo gikilig na ko. Unsa nakahakon? Magkaparihas na tag-apelyido. Sa? Hala, uy. Tahod po, uy. Bitaw, sukad lang di ka makita. Ang butog nga, no? Bisag nag-drive ko sa akong motorsiklo, nandito ka sa puso ko. Ni? Ay! Ay! Hala. Uy, padaplin kay may nindog yung kotse nga ni Ao ni Abot. Hoy! Ikaw! Driver's motor! Padaplin! Baliksan ka ron! Unsa? Saman! Hawa ka! Ikaw hawa da! Mawa ko ay! Mawa ko! Kalma lang, sir. Awan ko, ha? Uy, hala. Naaman si De Chris? Uy, si Angelito. Naasan na Abot, oh. Sir! Diyan, sir! Ipadaplin ako, sir! Sir! Sir, naalagi si De Chris, ha? Ako gihatod. Kaya nakainom. Mao ba? Oo. Sir, salamat kayo sa iyong paggatod ka nga Miss Chris, ha? Inom! Tabangin ako, Rick. Pagawas na yan, Riskotse. Kay, nakatuog. Ug, nagsuka. Uy, mao ba? O, dali-dali tabangan na to. Angelito, dali, uy. Okay. Tabangan na to! Tabangan na to! Tabang! Okay. Kaya ko na ni. Kabihan to. Doda, nagsuka gid ni. Oo, nagsuka. Hubog di kay Nis Day Chris, di ay? Karon, alsaw na ko siya. No. Dili ikaw. Ako, may malsa. Og, limpihuin ninyo ng akong kotse, ha? Aha? Oo, sige. Abong limpiwan, sir. Ako rin malsa ni Chris. Dali, Chris, dali. Dali. Ay! Kaning ayaw gunitin ang dughan ni Miss Chris, sir, oy! Hanggaw. Gialsa ko lang siya. Kuan manggod kanang nahakop manggod nimo ang dughan, sir. Ilom niya. Bastos ka lang kaya. Bastos ka kay huna-huna. Ba ako maghuna-huna og ngilad. Ako, kining ako. Tabang. Tabang? Kay close friend kayo, me. Dagi tabangan ako, ne. Close friend.
Oo, ako ba ka? Kuha lang, kaning ang ako ba? Bay. Kuha lang. Bay, Bistri, hilom na lang, hilom na lang. Ang sound ko na siya. Hilom lang. Dali, sir. Ari na ipahimutang si Chris yan lawak, sir. Tutuloy ko. Ala. Tuwa na sila. Bay. Diba? O matong tawanan ng tiyo ni mo pistola. Siya bitaw. Markada ka na sila din, please. Migo ka na silang. Ang anak ni Sir Baldomero. Mo ba? Hubog kilos na Chris, oy. Marag yun niya. Marag sila mo nag-ubas pag inom. Pero siya marag dili kayo tantong hubog. No? Ako bang ang mudahan ni Chris ba? Pero namugos siya nga siya muhatod sa andaman. Makikaway man sad. Wa na lang ko. Para way gubot ba? Sugot lang ko. Pero nagsunod ko nila. Paita. Siya na yan na, oy. Palahubog din na si Chris. Tanaw na ko anang anak ni Sir. Badlungon nga pagkanak. Baita. Bumayang buhat, mainom, hubog. Na, ha. Kaway kalibutan kung binuangan ang laki. Mao ginamita po. Baita. Bait, sige ni Kana na ay. Mao na akong pagtanaw sa kahimtang karon ni Sir Baldomero. Uban na niya ang anak. Marag tanaw na ko kay kana si Chris. Mao na naghatag usa nas problema ni Sir. Problematic na siya. Niya nang iyang anak si Chris. Salig lang po tingali si Miss Chris na. Abogado ang iyang daddy. Mao na naka-referensya nga magsaliga labi nag-adunahan mo. Mao na usay resulta. Mahimo kang badlungon sa katilingban. Muna. Baita. Ya, wala inahan. Unsa man? Wa naman sigaw. Wa tingali. Wa na. Mao ba? Wa day nakabantay og maayo na niya. Ang iyang daddy, siguro magyud nga kanang busy kayo. Unya, pinasagdan lang tingali na siya. Mao sanay akong pagsubot nga nang ilang kahimtang by Bistri. Pinasagda na siya. Problematic. Mathematic. Abi ko ba og kitang mga pobre, mao lang dunay problema? Laki ba sa day ang mga tato? By Bistri, kanang problema why mamisik niya na? Ha? Why makalingkawas niya ng problema? Ang tanan dunay problema. Bisan gani ang atong Ginoo nga si Jesucristo dunay magani problema? Dunay problema. Ang unsa man bay? Tanta lang. Siyang Juan, 12 ka disipulo, di ba? 12 disciples. Na problema siya. Tungod kay dunay maluibon nga mao si Judas. Yamatra? Yamatra siya, no? Kay bao ka na, no? Ano sa man ka? Kay bao sa gana Ano di mo tamay bao? Ano di mo tamay bao nga kadaghan man ta magkabati labi panahon sa Kwaresma, panahon sa Holy Week, sa mga dramas radio, na klaro kay na magbalik-balik na ubang mga sugilanon nga si Judas ang maluibon, di ba? Bitaw. Bitaw. Bitaw bay, no? Mao na nga ang tao bay, ang tanan nga nagpuyo nining atong kalibutan nga ikaw nagdunapay hangin nga magawas imong Ginoo. Basta buhi ka pa. Doon na gyud kay problema. Salamat, sir, ha? Okay ra. Pinangga ko kayo ni Chris. Tunay barkada gini. Naghanday ka ni siya na inom, sir? Nagkainom gini siya daghan tungod sa iyang problema. Kung sagot tayo problema niya. Iyang problema kanang tao nga kanunay nga nagbantay niya. Ha? Si Angelito? Mao ka na problema niya. Doon kaya di siya gusto nga doon ay taong magbantay niya. Kay, tinood nun saan. Pahit nang doon ay magbantay, oy. Batay kagawasan sa butang nga atong himuon. Para naman gud na siyang safety, sir. Oo. Kaya doon nagwibahad silang kinabuhi. Doon ay hulga. Ay basta mao na iyang problema. Ug, tawag ko limpyo sa kong kotse, ha? Doon kay gisukaan to niya. Okay, sir. Sir. Nahugasan na, sir. Pero, mahugyan pong suka, sir. Bang suka. Ibaw ko. Abi na ko, bang suka. Suka ba? Ang mayo na, sir. Pailis na lang ginanimo og sit kabir, sir. Unya, ipawasin yun na, ha? Karwas ba, karwas. Kung tuloy. Ibaw ko sa kubuhaton. Suggest mo lang itong akin, sir. Suggest. Ikaw. Tanaw na ka. Tabang dirilit, sir. Uy, mura magpasulit, sir. Tabang Ay nagpamalikas, sir. Ang iyong pagkatabang, mamalikas ka pa. Mauna. Bati man ang batasana, sir. Sir! Bati. Gusto ka man kang tabangan, pag binutan, ayaw pag inisog, bati na. Bati. Wanag Itambagan ko ni mo. Tural, tambagan ti ka. Atis ano. Tambagan ti ka tungkol kay nakita na ko nga bati ang imong batasan. Tungkol kay dili husto ang imong gibuhat, natural sultian ti ka. Nya, nga ko god gikabalakan sir ba. Kung kanang imong kinaya ipadayon na nimo, nya makasugat ka unyag tao nga
dili makadawat nga imong balikason. Magkagubot mo. Magkaaway mo. Ayaw kong tudloy, ha? Tudluan gyud ka. Tudluan lagi ka. Para kuan ba, makurihir ang bati nimong batasan. Una. Unsa? Isuway ko nimo. Natural, nga saway yun yung ka. Ay kabalaka ng akong pagsaway kay kayuhan na. Kayo anak. Mao na ginaingon sa in English pa, constructive criticism. Islam? In English ka pa diha. Di lang ko masunod dito. Ida ni mo, oy. Kining, ayaw na mo paglali, sir. Kining, dadaan na lang ni sa kuan, sir, sa karwa, sir. Anya, kanang, pahumot ng, kuan, pahumutay na yung sakyanan, pahumutay. Hinam na, utro ka. Tatlong tanong karon, pre mo. Ay, na. Tama, sokol ka? Sokol ka? Adlokon. Sokol ba lagi ka? Kining, adlokon man ko, ay, kining, Sokol! Naning kumura, limaho na nila. Limaho na nila. Bay bistay ako. Asa to, kisasan ko ning daan. Usay tisas. Ay. Kisasan ko ning akong kumuraan. Biday. Bay bistay. Paminaw bay. Ayaw panukad noon sa kaman. Bisag tabang pa mundo, ha? Ay. Tabang mundo, ha? Hambong lang ninyo, sige. Suman. Usay tisas. Mura mo ko ning takong kumo ko. Ay, sir. Sir, ay tang pag-away diri, sir, oy. Ikabala ka, may. Kalit mo to nga. Why may tabong away? Wow. Ano ba itong mag-away? Sir, napaimutan naman si Miss Chris. Salamat kayo si mong kaayo. Ha? Ay, tarong kayo. Ayaw ka salamat. Sugo manas may pamatasan. Muna, sugo mo na. Ay, ayaw ninyo labara ko mo, ha? Ayaw yun. Wa sir. Kaya, kalinaw. Ang kalinaw, mo'y atong gitinguha. O dili ang kagubot. Iyay. Kinsam ning nawas mamin sad. Oh. Hello, mami. Iho, where are you now? Mami, maadto pa ko sa car wash. Oh, car wash? Yeah. Palimpiyuhan ko ang akong kote. O niya, kumusta ang date ninyo ni Antong, anak ni Atty. Baldomero? Wa pa'y nahitabo, mami. What? Ay, yan ang what, ma'am. Mag-istorya na yun yata. Ha, mami? Bye. Paglagot. Kung saan pa kayo tabo nga. Diya, magwardya. Galit nagto nga itong anghilito mong dragon. Bullshit! Sakit sa uko. Asa po. Ay. Ni ako sa kong lawak. Kayon saan ako pagkapagdiri. Hey, Chris! Ay, nagmata ka na di ay day. Sus! Amay. Ngayon ni ako sa kong lawak. Gihatod ka itong imong bartada nga si Ray. Ha? Ha? Hubog mong kay kaday. Uy! Na problema naman ganit o siya. Kigisukaan mo yung kotse. Unsa? Mao lagi. Nagsuka ka dito siyang car. Gihatod ka niya diri day. My God. Na, hapit man gani magubot. Pero may nalang kay diya si Angelito. Da? Hapit Si Angelito? magubot. Kay? Pag abot ninyo ni Ray, gihatod ka siyang kotse. Nagsunod sab si Angelito. Angelito? Angelito? Asa siya? Asa siya? Naa si gawas. Gusto ko makisulti niya. Angelito! Angelito! Oo, hinay lang day. Action pa makagbarag. Oh, Gusto ko makiksulta ng limbarok na Angelito! Kining, murag, kuan man, nanawag mo to di mo? Angelito! Tunay nanawag ko Angelito. Tura. Klaro kayo. Si Miss Chris. Si Miss Chris. Hala, nagkamata na di ay. Sige. Di ako na. Atubangon ako. Hala, gawas na. Hala, di paingon din ni salon. Wala. Niya siya rin. Angelito! Oh, Miss Chris. Diin ka? Ha? Diin ka? Dire na. Dili! Nagsunod ka man kuno sa pagpamauli na mo din Oo. Nagsunod ko ninyo ni itong imong barkada ba nga si Ray. Siya may naghatod nimo, siya nag-drive sa kotse. Gipasakay ka dito sa kotse. Hubog manggod kagod? Wa kay labot kung hubog ko. Nisulti na ko si mong kahimtang nga hubog ka. Dito ka dahil sa mong giimnan, ha? Dito na ko. Wala ka kabantay. Niya, patbang lang ko.
Yang pagkawas ninyo, nakita na ko nga, hubog magay ka, gialsa na gani kang Ray. Nga, gihatod ka. Ang akong kotse? Tuwa dito sa inyong giinan. Gihangyo tra kong guard na ibilihan lang to dito. Ano ni ato mo sa kuno ka dito? Bantay nimo. Sa ako nang giingon, dili ko gustong bantayan kun mo. Wa, dyan ay problema na ko, Miss Chris. Kung may gusto ni daddy nimo, umaingon ng imong daddy. Oy, ang ilito. Ay nabantay ang akong anak. Ha? Aw, di ka bantayan ko. Dili sad ko. Kung mao nay mando sa imong amahan. Niya kay mingon na siya nga bantayan ka, ikaw lang ko nagtuman sa mando sa imong amahan. Sa Basta atin na ako. lagi kay ako lagi dili ko gusto nga imo kong bantayan. Miss Chris. Unsa? Kining laway ni mo, ma'am. Nasagot ni mo ako sila way. Murag dili maayo nga. Dili maayo ang imong gusto. Tungod kay, kung wa pa si Bay ang ilito, nagmit pa disgrasya ka. Unsa? O ganun mo diskusyon mo sa kuno ko. Hubog ko kay ka. O niya, binuangan ka, simba ko, ha? Lukoson ka. Wa kay kasayuran. Dili na mahitabo na ko, bestre. Nalain na parang, kining, karang, Kana ba mga pangitabo na dili nimo matagna, di ba? Mao na ang utang mo ipasabot. Ilom oy kay wa kay labot ay pag-apil-apil diha. Tako man ang babo ka di ba mo basa. Kanang, Ilaw na lang ba? Ilaw na lang ba? isura to pag ay. Ilaw na lang. Basta nga kung ikasulti ka nimo Miss Chris, maro ni, maminaw pa kayo. Kuno galing, muingon ni mo na rin. Psst, ang ilito. Ayaw bantay si Chris. Di ka bantayan eh. Simple rin kayo. Pagka di gyud ko masinupakon kuno sa isugo sa nagsweldo nako. Di ka na ko bantayan. Oh. Klaro? Bitaw, day. Uy. Bitaw. Nani- Kamu raman duha ekstoryahanay, uy. Nani- Ilong niya ako. Angay gud kang bantayan, day. Angay bantayan? Utro ka amay wa kay labot. Day, Chris. Oh. Pahawa bi. Di ko gusto makakita sa tagway ni mga hilito. Pahawa. Kining, unsa naman, ha? Wawa ka? Kining by mystery. Saman. May problema na ako ba? Ha? Kining ko na lang. Balibaran lang nimo si Sir Baldomero. Murag nagkadol. Nagkaroon. Oh, murag mao na tingali kong buhaton. Balibaran lang ako. Ayay. Paita. Unya, asa magkaroon? Ato na ko si Sir Baldomero. Magkisulti ko. Nga di na ko mo bantay sa iyang anak. Mao na ba eh. Murag di na ko mo bantay sa iyang anak. Unya, og dili mo sugot. Ha? Unya, dili mo sugot. Kaya nga kung buhaton, mao ang pagpasabot usab niya nga ang iyang anak di na jud gusto nga bantayan. Nara, sige. Kuyog ko. Kuyog ka? Sige, kuyog ta. Tara! Amay. Di ko gusto maglaban-laban katong anghilito, ha? Wa man ko mo laban, day, Chris. Klaro kaayo. Gusto sad ka nga bantayan ko atong animal. Hala, day. Para man yung tao na sa imong kaayuhan. Uy, day, Chris. Kaayuhan ba, Oroy? Uy, ba't ka na doon magbantay? Makalagot. Unya, katong giatnyan ka, ha? O giluwas ka ni Angelito. Wari ka kuyaway dito. Labi na kay dunay hulgas sa inyong kinabuhi. Makamao kong manalipod sa akong kaugalingon, Amay. Nakasabot ka? Kahibaw ko. Di pa ko mamatay. Nala. Mauman ka, ha? Pero, oy, Tempang. Tinuod na nga. Nagsuka ko sa kotse ni Ray. Lagi, day. Naghantig suka dito. Baho ka ayo. Oh, shit. Uy. Chris. Hello, Chris? Hello, Parts. Sorry, ha? Ha? Sorry nga nasobra na akong nainom og nahugaw ang imong kotse. Oh, no problem. Way kaso na ko. Pero, naglagot lang ko. Okay, nitong nga lagkalitong imo bodyguard nga si Angelito? Gihinglan na ako eh. Oh, labing maayo. Anya, ang imong car? Nagpagkarwas na ko. Sorry ha, nga nabaho ang imong car. Nice. Una-una naman na mga na. Way kaso. Kay, palitan man ko lain nga kotse ni Mami. Oh, really? Yes.
Maybe tomorrow. Palitan ko og laing kotse ni Mami. Okay. Salamat kayo sa pagsabot ha, Ports. Yes, Chris. Okay na. Bye. Bye. Oh, shit. Ang gikalagutan ako, Chris. Tungod kay wa madayon ang akong plano. Nga doon ay mahitabo tali na tong duha. Shit! Oh, mao ba iho? Oh my God! Unya na baho ang imong kotse? Oh, nahuman man og karwas, ma'am. Magpalita og laing brand new nga kotse iho. Thank you, Mami. Dili ko Thank you. gustong maiwit ka sa imo mga barkada. Ipakita nila nga may kaya gyud ta iho. Of course, Mami. Pero wa madayon ang inyong date. Wa lagi mi. Wa gyud kay diha ang iyang bodyguard. There are so many ways how to kill a chicken, iho. I know that, Mommy. I know that. Oh, that's my boy. Mommy. Yan na sa ospital. Unsa naman? Ha? Kukuyo ko ni mustas? Oh, ano yan na ka? Natural, kuyo ka. Sige, mangumusta sa kuya. Tana! Mananghinta sa pulis nga nagbantay. Sir. Pwede mo suod mi, sir. Makisulti ko ni Sir Baldomero. Ganito lang. Kapkapan to mo. Okay, sir. Okay. Sige. Ako na. Ikaw, Bede. Sir, kani nga. Kapkapi sa ko, sir. Doon tagtipon, sir, ay. Beda rin to ba? Kapkapi sa ko, sir. Oo, kapkapan. Yun, natural. Kaysa, ako nagkikaingon. Tibukag. Wa ba gani krimen, pero suspek ka ng daan. Ayaw na, sir. Sama ka, sir, ay. Isa na ko nga akong kamot, Yan na. Jesus na ko nga akong t-shirt. Okay. Salamat. Buutan nga, bistre. Angelito, kumusta nga akong anak? Muna akong tuyo karon, sir. Kay paibaon di ka. Maundan lang yung kus pagbantay sa mga anak, sir. Oy, Angelito. Di na ako mabantay ka niya, sir. Kapoy kayo ng taong bantayan ba? Kung niya, dili gusto magpabantay. Undan na lang ko, sir. Wag yung gusto yung mga anak nga bantayan ako, sir. Padlungon sa din ang anak ni mo, sir. Palahubog, manabako pa. Resulta, may tabo nga maburos na. Angelito. Undan ko, sir. Di na ko mabantay sa imong anak. Dili ko musugot, Angelito. Sir? Ibaw ka. Musulti na ko nimo sa tinuod, Angelito. Problematiko sa akong anak. Sawa pa mamatay. Kanto nga akong asawa. Pinangga kay na niya. Tinumanan sa tanang gusto. Pinatuyangan sir? Oo. Mao lagi. Tanang gusto? Tanang gusto. Gitumanan dyan ako. Mao na resulta? Unya sa dihang namatay ang iyang mami. Murag nagsugod na ang akong kalbaryo kay murag dili na maminaw sa akong mga pulong. Mao na resulta sa maghinubra bang pagpangga, sir, no? Gusto ka. Kisa tuwing nga hanay mo? Kini usa? Kini siya. Si Bistri. Bistri ko, sir. Bistri na. Bistri ko, sir. Unsa to, ikaw sa Bistri, doon na kay Kuan, mao na resulta sa sobrang pagpangga, di ba? Mao na. Resulta gina sobrang pagpangga. Gusto ka, Bistri. Gusto sad ka. Pero kinahinaya na ko og korek ang iyang batasan. Pero mao na giningon, sir, nga ang kahoy ko nung lubasan na, dili na mahimong matanos pa nimo. Kung kahoy ang hiskutan. Oo, to, no? Pero tao man kini. Tao nga akong anak. Nagtuo ko, yung may kausaban pagyot siya. Posible kisad noon. No?
Pinamdumi nga ang permanente ining kalibutan na. Mao ang kausaban. Gusto ko, sir. Mabitaw sab nga nausab nga kunahuna nga di na lang kumupadayon Oy, sa pagbantay kaniya. ang hilito. Kuan mo ko, sir. Klaro mo ko kayo nga di siya gusto nga bantayan ako. Pangkahan dyan ko niya. Ayaw paminaw kaniya. Ako'y paminawa. Murag, sungayan ko para niya, sir. Murag, di siya gusto magkita sa dagkoy mo. Nginlan magani ko. Ang importante nga na agay kanunay. Ibaw ka, sir, nga kaning mong anak. Manabako din na. Nga, inom pang anak ni mo. Usa ka na sa kong nagulaan. Ang hilito. Ubog kayo. Suka-suka gud. Wa gina mabadlong, sir. Wa na nimo madisiplina. Tamangilan ko ang hilito. Sir, Taga-anti kag blanket authority sa pagdisiplina sa akong anak. oy, peligro na, sir. Katingaling mo reveal din na hinuuna. Tingaling mo samot ka badungon. Basta pangita og paagi. Nga katabangan ko nimo. So, kamagod, tanaw na ko ba? Luoy kayong babae nga mo inom ba? Babaeng buhat. Mo inom. Ang hinoon, sa pagkakaroon, daghan naman kayong babae nga mo inom. Pero, kuan magod, daghan magod siya, god. Di ba, Bay Bisri? Mauna. May kayo mo kung ipatingog, bay. Niugang laway ko. Taghan na kayong kuan. Mga daga, bay. Karong panahon na. Mga batanon pa kayo. Usog na kayo. Inom. Usog na mo inom. Mga bitaw, daghan kita makita di adapres kalala na bisag lapas na Scorpio na apay mga batanon nga mag-inom. Mauna. O resulta, unsay resulta? Daghan na kayo ang nimabdos. Mauna. Dili ko gustong makita. Oh, may makita o mahitabo sa akong anak. Kanang ipamuong mo. Dinawa ka na, sir. Hinoon, dili man tanan. Pero babae ganing nga mo inom. Kung way pag-amping, madiscuss siya yun, ilabidag mada sa barkada. Mao ka na nga kung ikabalagan ang hilito. Tabangilan ko. Kuan man ko, sir. Usmo na ko, sir. Kanang imong anak, lagot kayo siya na ako, magtanaw na ako. Masuko, yun ang imong anak. kung makakita Pasagdi siyang masuko. Ha? Bantahi siya. Bisag, distansya na. Ayaw lang pirmi nga magpaduol ka niya. Distansya na. Sir, Pwede ba ang hilito? di talaga sila. Di ba ginugay, hubog kayo. Nagsuka sa kutsi sa higalang nga nagatod kaniya. Unsa? Sorry, sir, misultian talagang tinuod. Mao ka na nakita na ko karon mao nang naitabo niya, nagsuka. Alsa na lang ko siyang barkada. Tingog ko. Kaning, hubog kayo, sir. Hubog kayo. Gialsa lang ko siyang amigo. Ako nang di usabi mong ipamong, bay. Pero Okay. wala lang, nakatingog ko, bay. Nakita mo ka. Mamaya ako nakita. Ako, sir, di ko gusto musulti nimo kay basig makaingon ni imong anak nga sip-sip ko nimo. Basig mo samot ang kasuko ni Miss Chris kanako nga imong anak nga misulti ko nimo sa naitabo niya. Angay lang yun nga musulti ka na ko sa binuhatan sa ikong anak, ang hilito. Sir, Dawatan eh. sobre, usam na, sir. Pagpalit o barang-arang nga cellphone, ha? Aron doon na ko'y kontak kayo mo. 20,000 ka na. Sir? Kiring, kuan bay, kiring, padayon lang kasi mong trabaho. Ha? Saman? Saan ka mali, bay? Padayon lang yun ka. Okay, may mo. Hangyo man si Sir Good. Nya kaning, mupalit kag cellphone. Palit kag cellphone. May ko sa natog dili ato ipalit. Nangita niya na. May ko sa kong Sir Baldomero. Mau jap, basta doon na ba yung cellphone bay, dato na ba? Dato ko, doon ako cellphone. Bitaw joke. Trabaho bay. Ayaw ko na una si Miss Chris. Trabaho. Mao gitingali na ang mahitabo. Kanang konsumisyon na si Miss Chris ni mo. Bay, biste. Unya, kanang busy yun niya nga mo inom. Mutabako. Ha? Mapahunong ka na ni mo? Unsa? Lisura na, bay. Patabang magkonsisir ni mo, anak. Kuan mo, bay. Nahimo mo ng bisyo niya. Bisyo na ba? Pero, sir, suwaya na ko. Ano si mong kanaw, bay? Ha? Karing si mong kanaw? Karing, waka to nga, hubog kayo si, kuan? Hubog kayo na si... Kunwa pa ko ato? Kato ba? Hanap mo ba't akong ipasabot? Alihan mo makagets, oy? Natural. Kunwa pa ko, bay. Artista kami. Kunwa pa ko niya itong itabo, bay. Wata masaya nung sesunod kami itabo, bay. Kay, dito pa nagkakarga ni Reyes yung kotse. Bitaw, bay, no? Pasinog, idiretso to sa biglang liko. Unsay biglang liko? Pasinog, ikalit lang og kanang disilya. O di mano ba? Isunod motel. Impas ang balay sa ka. Di, imposible. Posible kita nga mao ang mahitabo. Day, naray mo kutsi, oh.
Oo, amay. Na ang guard. Manangit ka niya. Nga kuhaon ko ang akong kotse. O, sige, day. Okay lang, guard. Giyatagan to na kong tip. O niya, asa man taron, day? Mangita tagaon. Hilap ya akong tiyan. Resulta nis inom na akong gabi eh. O, sige, day. Asa man ang gusto mo nga mga unta? Kaya ang dinainit na sabaw. Pochero. Okay. Asa man ta mga unday? Ano ta diha, oh? Uy, tuod da. Lamibian na diha. Nakakaon ko diha, day. Kaawat si man daddy. Anak ta diha. Pero day, daghan na rabang bugoy diha, day. Nasa mga snatcher ko na diha. Ay, kado ka na pugoy eh. Ay, kado ka ng snatcher. Day. Tamparuso na ko doon pabugoy-bugoy na ko. Oh, day. Oh. Oh, dali maglabang ta. Oh, sige ta na. Oh, si Ray. Hello? Ray! Asa karon? Mukha ang kukutsero. Apas rin, mga unta. Asa na pita? Di ami sa... Ay! Hala! Ang ako cellphone! Giahak na, day! Snatcher! Gigalitan ng glab niya ang cellphone, day! Giahak na lang. Tabang! Tabang mo! Ang cellphone sa kong gawag! Snatch! Tabang! Ang mayang akong cellphone! Ay, di natin yung magkuloy. Nagsusuot daw na naskina. Uy, saan man na inang bitutik ka? Di mo ko kapatuugod. Mahalon kita ko cellphone. Nagsidit na bil to. Unya, kung saan taman ni Ron? Gugto na to? Kasi buhaton ako ha, amay! Amay! Huwag ko may bao, day, oy! Saan pa na ito magukod adto? Magburong kitang tiilit ka pa sa to, oy! Gusto pa kayo tungnagan! Kabatikas na ko ato? Ha? Burang ito bugaw buhok? Ah, hala! Day, si Angelito man na, oh! Angelito! Angelito, tabangin mi, oy! Hoy! Hilom! Ay pangagtabang niya! Ha? Nga naman, uy! Ano sa'yo problema? Ang kanang gisnatch ang cellphone ni Day Chris. Di pa nitugay. Mo ba? Usay dagway sa snatcher. Oh, dagbay buhok naman. Bugaw og buhok. Buagaw buhok. Oh, unsa na bugagaw. Buagaw. Oh, lagi. Diin paingon amay. To adito, oh. Diin dapita. Dito. Ha? Dito. Oh, ano ko? Oh. Kapuya din niya, uy. Anong misulti mo sa kaniya, ha? To ano siya, Day? Nga naman hindi mo umusulti. Di lang ko magpataas atong garbo, Day. Nanginahanglan biya tagtabang, Di Day. ko gusto siya tabang na ako! Unya. Ay, kanin mo, Day Chris. Uy, niya, unsa man taan, Ay eh. da, pasakit ako cellphone, ay! Mamadig mangayo ko sa bidadi, goy! Mahalon man kay tugod. Awon sa pa man! Considered lost na to siya! May pag-ako na lang to. Ha? Ikaw no, ganina worried kay ka. Nga gisnatch mong cellphone. Unya, karon. Pasagde! Dali na, mga unat, ha? Ay, gipaningon ko sa itong kitaoy niya. Ganahan man kikagkao, no? Oo, buto man kayo. Mura magwalay na hitabo sa mong cellphone. Ay, nakalimti to. Pero si Angelito, bawa pa man nabalik, uy. Papasag dito siya, ay! Problema man ka. Basinog digukod dito sa snatcher. Nangita to sa snatcher. Ay, basin unsa ni may tabo ato niya, day. Amirisi siya. Day, Chris. Pangutan nagpila kay bayaran ako. Nya, mamaulit na ta. Ha? Unya si Angelito? Pasag di siya. Huwag ko'y labot niya. Ano bitong mitunga to siya dali. Kala to siya. Manang. Manang pilang tanan namong gikaon diri, Manang. Nakakaro dito dapit. Tisoy ko ang pangana to. Matod pa sa ko'y pangutana nga usa ka snatcher po to siya. Magtali ko. Asa ka siya napitan. Ay, yun na. Kanang nag-inom og soft drink sa usa ka tindahan. Buagaw og buhok. Mao tingali na. Kaya kong bayan ako. Sigarilyo, be. Sa kabog. Oh, sir, bang sigarilyo hati, sir? Puwa lang. Puwa. Ay, tag 7 pesos na. Usa na ako. Ay, kadiyot usara, kadiyot lang. Pagdali. Oo, lagi ko na unsa. Dali lang. Tisoy! Ito ka. Di ka makanagan, ha? Di ka makanagan. Di ka makanagan. Buhay ko! Buhay ko! Iuli ang cellphone. Utsi ako yuli. Pasangil mo na emote sa mga. Ambi ang cellphone. Usaman, ihatari mo o dili. Animal ka. Usaman. Kinipam!
Malidunggab ko ni mo ah. Hindi po na mo! Di ba? Oops! Kini! Kini! Buhi ako kamot! Buhi! Boy, yan, kini! Baliun ko ni... Nabali ako bukto! Naay mga pulis! Sir. Salamat nga may abot mo, sir. Ay, kablakan ng sama na ko, sir. Di pa ko mamatayan ni sir. Tapsing rin igo na ko. Kining hangyo na ako, sir. Kining maong snatcher. Dad Alanis presinto. Di ako snatcher, hindi ako. Dili, makakpagyog ka. Dad Alanis, sir. Dada, sir. Sabi ka, sigurado ka? Okay na ko, sir. Okay na ko, sir. Why problema. Ako lang niyang patuon ninyo dito sa presinto ang tag-iya sa cellphone nga iyang gisnatcher. Okay? Sige. Mamauli na lang yun, taday. Nga di na to paabuton si Angelito. Mamauli na ta. Tana. Oh, uy, si Angelito, oh. Hala, nagadugo siya. Nagadugo siya. Miss Grace, diyan mo cellphone. Ha? Nabawi ni mo? O gano'n nagkadugo man ka? Nadunggaban ko sa snatcher, amay. Unsa? Palihog, dawat amay. Hindi man dawato ni Miss Chris. Palihog. Ang bibi. Sige, arin ako. Angelito, ato sa ospital, oy. Day, tadi mo cellphone, oh. Nagkadugo ba ito sa Angelito kay gidunggab day siya. Ha? Di ka maluoy ato niya, day? Huwag mo ko magsugot niya. Maruto nagpakahiro siya? Day, Chris. Buwangan ko na ni. Ha? Ato tas doktor! Ato ta doktor! Di pa ko mamatay ni Ray. Di pa. Tapsing rin tapsing rasong kilid. Wani makadoot sa ilawang ba? Doktor Ray! Tabang tayo ng Dr. Jeffrey Bones. Pero bay. Kining... Pero bay. Ay kabala ka, dili pa ko makikita kang San Pedro. Bay! Day, di lang ka mutabang na itong Angelito, day. O ganun mutabang man ko, amay? Nahitabo siya tungod sa pagpaninguha niya nga mauli imong cellphone. Sa ako nang kikaingon, wa na ko siya sa gua. Bahalag mamatay siya. Day, Chris. Si Bestri mo na? Bestri! Amay! Asa si Miss Chris? Nga naman? Nagtugon si Bay Angelito nga padtuon to siya sa police station. Aron, pag-ilang yun sa snatcher. Mao ba? Mao na. Ilhon yun ang snatcher. Kung snatcher ba yung naong, ilhon yun ang naong. Kung mao ba yun. Oy! Ikaw? Ako. Kalimot mo kasi tingani mo? Bistre! Unyasa naman mong hikala ron? Unsa naman? Patay na? Unsa? Patay na bas ang Angelito Mondragon, ha? Beste, kung patay na siya, ako'y palit og lungon para niya. Ha? Buhi pa taon day, Chris, oy! Buhi pa! Buhi pa di ay? Buhi pa taon, oy! Miyari lang ko, kay nagtugon si Bay Angelito, nga ang mga pulis nagkinanglan ni mo. Nga naman ko, no? Aron ilhon gini mo. Kung mo, bagito ang snatcher. So, mura na ituyo ni mo? Kay, kuan man, balik ko na ko to si Bay Angelito, nga nagpingit taon sa kasakit tungod sa iyang samad. Oh, poor boy. Mo na resulta sa taong magpabilib. Ikaw mo lang siyang nitabang ni mo. Aron mabawi ang imong silpon. Ay, sa niya. Nung tabang-tabang siya, wad ko magsugo niya. Ano? Ang cellphone ni Ray. Iho Raymond, ang imong cellphone, may nanawag. Mau ba? Thank you, ma'am. Kisa pa ka na nanawag mo, ha?
Si Chris man eh. Ang anak ni Atty. Baldomero. Oh, mao ba? Oh, excuse na, mami ha. Excuse kayo. Yes, Chris. What's the problema? Ang anak ni Attorney Baldomero. Mo'y nanawag kang Raymond. Good. Very good. Mato ko sa presinto sa kapulisan kay gisnatchan ko. Oh, mo ba? Pwede mag-abot na dito? Oo, okay. Mo ko. Asa nga presento? Sa precinct 10. Kuyugan ti kaday? O, sige, kuyugi ko. Muato ta sa presinto sa pulis. Aw, okay kaayo. Dali na na pag-iya diha. Hala, uy. Nisirit na. Huwat ako day, uy. Oh, mau ginito siya? Siya yun. Ako, magkapamatuod pod nga maugid to si ang snatcher. Unya. Ang iyong cellphone, asa naman? Nabalik na niya. Nabawi man. Oh, mo ba? Ngayon sa may pagbawi? Ay, nakuha ni Angelito. Ang ilito na sad. Nadunggaban man gani si Angelito si ang pagbawi sa maong cellphone. Oh, mo ba? Ngayon sa man? Patay na? Buhi pa, uy. Mo ba? Para nako, no, si Angelito mo ay hero. Siya ang nakabawi sa cellphone. Huwag din siya mahadog ka mabuhi sa inyong kinabuhi para makuha lang ang butang nga pinag-iya ni Day Chris. Amay. Para lagi nako, hero lagi si Angelito. Hero! Oh. Di ba, Day Chris? Hilom na gud amay, be. Ay pagsigig paggarpar diha. Ay, hala, sorry, Day. Si Angelito, di may nakabawi sa mo cellphone? Pabili pang kanahan, nagduting alas yung mudahay ko niya. Shit. Oh, ana, yun. Kanang yung pagbantay ni mo. Wa kay kagawasan. Bantayan ang imong mga lihok, ana. Salbay sa lang, Miss Chris, oy. Salbay kayo. Nga no, by bistri. Mingon man noon. Kanang, namatay na ba kuno ka? Unsa mo na yung gisulti ni? Oh, kaya og namatay na kuno ka. Kanang, siya kuno'y mo palit og lungon. Wag grabe ha. Bagag naong! Wa, malipay! Nga nabawi ang yang silpon! Wa, gani mo dool? Sadi lang. Wa man ko magpaabot nga malipay siya sa kong gibuhat. Ang importante lang nga, katabang ko ba? Pero bay, wa gani mo doon og para palit og tambal! Sadi lang. May nalang raw na. Ang importante, usbo na ko nga nakatabang ko niya nga nabawi na ko yung cellphone gikan sa mga snatcher. Unya, unsa man? Di lang ka magpa-hospital? Ayaw na lang tingali, bay. Bay! Ay, hala. Si Sir Baldomero man mo inanawag, uy. Hello, sir. Amay, asa ba si Chris? Okay raman siya. Ay, okay raman siya, sir. Gikan pa siya sa... gikan pa mi sa presinto sa pulis, sir. Nagipagsigbinuan niya. Pero nga naman gikas presintos pulis, ha? Nga naman. Hala, sir. Gisnatch mo gudi ang cellphone, sir. Pero, sir, nadakpan ang snatcher, sir. Mau ba? Ang mga pulis ba ang nagkadakop sa snatcher? Tag-ana, sir. Bitaw, sir, ay dili, sir, oy. Kinsa ba na nagkadakop? Si Angelito Mondragon. Si Angelito? Yes, sir. Samaran mong gani si Angelito Mondragon, sir. Kaya alangan man, gidunggab man siya sa snatcher, sir. Unsa? Ug asa karon si Angelito? Wa siya magpakita ni mo, sir? Wa siya mo taho kanako sa naitabo. Mao ba? Gusto ko makikita kaniya. Ako siyang ipapalit og cellphone. Pero wa pa siya muhatag nako sa iyang cellphone number. Lagi palit ka to, sir. Bitaw, sir, isag di lang, sir. Kung magkita mi, sultihan ako siya ha, nga nangita ka niya, sir. Gusto ko nga
magkakita ka niya, okay? O kung samaran siya, ipa-hospital. Ako'y mo gasto sa hospital. Hanggaw juga amay, uy, nga misulti magang dati. Uy, buong-buong maginimbaba na ko, day. Uy, di ko manti ko mamakak, day. Musulti magiguguday. Mo believe na sa tos daddy kang Angelito kung may bawo siya nga nakabawi siya sa kong cellphone. Nahibaw lagi siya nga si Angelito. Nahibaw siya nga si Angelito may nakabawi sa cellphone. Tabian na, gidi mo amay, uy. Uy! Oy! Si Amay ni nanawag sa akong cellphone. Hello? Amay? Bistri! Bistri, may ragyod nga nakapangayo ko sa imong number. Amay, kinakalitos ka. Nga naman? Asa man sa Angelito, uy. Nangita mo yan si Sir Baldomero niya. O sige, ako misultihan. Palihog ko, ha? Nangita na ko si Sir Baldomero. Ato ada yun, bay. Ato ada yun. Okay. Pero, ako samad. Oy, sakit imong samad, sakit. Medyo bay, sakit. Oy, di gani ka magpatambal sa doktor. Patay ka! Bay, Bistri. Gusto na ba si Miss Chris na mamatay ka? Siya ang mupalit og lungon para niyo. Unsa man? Ha? Gusto na kang mamatay? Ha? Bay, Bistri. Ganon di man ka magpatambal, ha? Unsa ba ka? Ha? May laki ka? Di ka mamatay? Ha? Unsa man? Kano? Patambal ka o dili? Sige. Patambalan ko, bay. Kana ba? Kuyog kanti ka. Pero, mato na ta ni Sir Baldomero. Atan na! Nasa ng pulis nga nagbantay kang Sir Baldomero? Kapa na sa tani ron. Ano lang pag-angal? Yaman ang trabaho. Okay ra magkatapan, ha? Kanang ingon ta ba? Nga, wa pagani krimen, suspect na kuno kong daan. Itiawan ka lang na ni. Itanaw na to ay, itanaw. Saludo lang, saludo. Away problema. Saludo ta. Oops, salot na yun. Di ba sa saludo na to? Bisinya ka pasudlo na ta. Pasudlo ta. Thank you, sir. Thank you. Uy, gipaunong ta. Toda. Angelito, Pati buka. Sinita mo ni mo. Samad, sir. Samaran ko. Oh, ano man? Nadunggapan ko sa snatcher, sir. Mo ba? Oo, saan pa kita mo ah? Sultihin ko. Una, itabangan ka sa anak ni Sir. Ipa-hospital ka? Waman, sir. Oh, mo ba? Nauli man ka ang iyong cellphone. Nabawi ni mo, di ba? Sir. Pero okay na. Kangilaat sa niya. Sadali, sir. Mamana yung kinaya. Okay na kayo ko. Akiling, sir. Tingog ko, sir, ha? Mo ganyang laway na ko, sir. Okay. Kuan mo ka, sir? Wa mo gusto ng anak ni Sir Baldomero nga bantayan siya ni Bay Angelito? Mao na. Unya, gusto man samahan. Mo gani. Sir, alis kami, ha? Ayaw na mo si Sir Baldomero. My God. Karon dayon, kinahanglang magpatambal ka. Okay, sir. Pero sulti ko sa tabo. Ano pang nadunggaban ka man, ha? Gusto kong masayod. Gikan jud nimo mismo. May gisulti si amay ka nako. Pero gusto ko nga magkadungog, gikan jud nimo mismo. Kuwan, sir. Ang tinuod. Naabdan ako si Amay o si Miss Grace. Batanan akong sa tabo. Snatch ang cellphone. Dito doon sa may larangan. Mautong nga, ipangitan akong snatcher. Suot-suot ko, nakita na ako. Mautong nga sa diyan nakita na ako. Pugnan ako, nagsampunot ni. Wa ko magkabantay nga nagkutsilyo siya, dinunggab ko. My God! Magpatambal ka, kay tingaling ma-infected ka ng imong samad. Salamat, sir, salamat. Kadiyot na gano'n, may number si mong cellphone. Nagkapalit ka naman ka. Oo, sir. Taganti ka sa kong cell number. Onya si Chris, ha? Nalipay nga, imong nabawi ang iyang cellphone. Wa, sir! Tingog ko, sir. Mao ka na tinuod, sir. Tinuod ba ka na, Angelito? Oo.
Wa may mot, wa malipay si Miss Chris. Wala kontra pag niya ba? Nga bantayan ako siya. Pero, nito man naman ko siyang mando, sir, nga distansya na ko niya. Di na ganit ko magpakita niya. Sagdi lang, Angelito. Inahinayan ko siya og pasabot. Kaysa ako nang giingon. Pantayin yun siya. Ug kung mahimo, sumpua ang iyang mga bisyo. Sir. Ang akong gikabalakan kung tungod anang iyang barkada. Niapil na kana siya og bisyo nga dili maayo. Kanang makayabag sa iyang utok. Inoon sir, wa pa ko magkakita nga iya kinang gibuhat. Nga ko lang nakita mao nga muinom, butabako. Pahuno nga siya na ng maong bisyo. Ako kanang challenge kanimo, Angelito. Sir Baldomir. Mahimo mo ba? Malisod sir, pero sa lang, maningkamot ko. Salamat, Angelito. Musulti lang yun ko nimo sir, no? Nga kanang kinaya si mong anak. Maldita kayo. Murag, tumboy ba ang anak nimo sir? Di man tingali. Kining bitaw sir. Padol ko gamay sir ha. Padol ko gamay. Tagdudal kita kining mga tumboy ba kay dudal tumboy kay ang iyang lihok lang daan. Kanang lakinon og lihok sir. Lakinon. Dili na lakinon. Babae yun ang akong anak. Maningkamot lang ko sa imong gihangyon ako sir. Maningkamot ko. Saludo ko nimo, Angelito. Nasuta na ko. Nawa kay kahadlok. Bisan pa og namiligro ang imong kinabuhi. Di na masul sa kung una sir ang kahadlok. Ilabi na og makita na ko. Nga tabangunon, amutabag yun ko. So way pa ko na una. Kana, mauna si Bay Angelito. Ha? Mauna, Sir Baldomiro. Salamat, Angelito. Pero sir, padol ko gamay. Dolan na nako eh. O sa man sir. Hangtod karon, ha? Wa gyud hibaw eh. Wa masakpi tong nagambos nimo. Wa gyud bistre. Kinsa gyud ka to sila no? Kita mo na? Ha? Masabi po, doktor? Ha? Hapit ka madiskuido? Kina-infected na imong samad? Na, diha, muktaging ka na unta. Kay, natitanos ka. Di pa ko patyo sa ginawa, bay, bistri. Ayaw kumbiyansa lagi. Bay. Sila si Chris o gamay. Nako, ha? Nako, ato silang ikatagbo. Angelito, bestri! Ay, hello, Amay! O, ikaw, Angelito. Nahuman kay nagpabilib di Daddy? Waman ko magpabilib, Miss Chris. Huwag ka magpabilib? O, nanghambog ka dito, Daddy, nga nabawi niyo mo ang cellphone o nadunggapan ka? Miss Chris, ang hambog kanang wa mabuhat. Pero nabuhat man ako. Dili na hambog, Miss Chris. Ha? Shit! O saman, gihatagan ka sa bono si Daddy? Wa may gihatag? Wa. Miss Chris, tingog ko ha. Mo ganyang laway na ko. Papwiting mga tana. Siya pangutanan ni mo? Unsa may sa ni Bay Angelito? Ha? Nga suko man yung kaniya? Unsa may Atiyang sa, mao nga mo bantay siya nako. Saan na? Nga suod man sa... Suod na naman lang. Sugo man si mong dati. Sigbalik, oy. Sigbalik. Maingon ako nga dili ko gusto nga bantayan ko. Di mo kasabot, anak, ha? Miss Chris, ayaw palabi si mong kamaldita, no? Unsa? Dili magbungag maayo kanang imong kinaiya. Usman. Unsa? Namanghod pa lang ti kay. Wa na gidapog ta na ka. Unsa? Prang ka pagkasulti, iho. Kalabot ba ni anang anak ni Baldomero? Uy, gusto ko nga ipaangkan ni mo siya. Mami? Yes, iho. Pero, ano man, Mami? Gusto ko lang. So, mahimo ba? Oh. Nga dili? It's so easy, Mami. Mao ka na akong gustong mahitabo, iho. Buhaton ako, Mami. O ganahan ko, nga mao ka na'y mahitabo sa anak ni Attorney Baldomero. Mami? Yes, iho. Oh, kadit. Nga nung sa... Doon na kay hatred sa daddy ni Chris, ha? Nga si Sir Baldomero? Nga naman? Okay. Angay kang masayod ni iniiho.
nga kana si Attorney Baldomero. Usa ka na siya sa hinungdan nga napildi ang atong 20 hectares nga gipuy-an sa pipila ka mga squatters. Mao ba, mami? Yes, iho. Wa ka lang mahibaw niini tungod kay wa kay pagpakabana sa atong mga properties. Is that so, mami? Yes, iho. Hey, kadit lang, mami. Kadit lang. Giambos si Sir Baldomero. Watay kalabutan niya na. Mari. Ayaw guna-huna nga may kalabutan kitas na hitabo kaniya. No, wa iho. Gusto lang na ako maklaro, mami. Katingalig, usa ka sa mahimong suspek. Di ba? It might be, iho, pero awa sila ikong ebidensya nga magtumbo ka nakos na hitabo kang Baldomero. Ma'am. Para ka nako ang atong kapildihan. Wa ko ka nahatagi og bili. Kay pilaragod na. Pilaragod na. Wa ka na makatandog sa atong kahimtang iho. Pero natandog lang usab ang akong pride. Nagkasabot ko, mami. Bugat yun sa akong kasing-kasing anang Baldomero. Okay, nagkasabot ko, ma'am. Gusto ko nang tangkalimtan ang mahong hitabo. Pero usahay mapukaw lang. Tungod kay nagsulti ka kanako, nga pwirmi ni mong ikabarkada, mao ang iyang anak si, kikisagato'y pangan, iho. Crisanta, mami. Crisanta. Ang iyang nickname, mao si Chris. Yeah, gusto kong makabawas kaniya. Bisan pinaagi na lang sa iyang anak. Oh. Don't worry, mami. Ako ka ng buhaton. Oh. Salamat, iho. Pero karon nga nahibaw ko, mami. Nga burig ka na yan hitabo. Ingon sa may bati na kong pagbati nga to kang Chris. Sorry. Sorry, iho nga. Karon lang ko ni sulti ni mo ni ini. Maayo ka isulti ka na ko, mami. Ugwad agayod sa imong hunahuna, ha? Nga, usago sa mahimong suspek sa nahitabo kaniya. Tungod kay, dili ako ang iyang naparot sa mga kaso. Dili lang ako. Oh. Daghan ang mga anggulo. Daghan ang mga kaso nga siya ang nigawas nga mananaog. Ang nagkasabot ako, ha? Ngayon ko lang sab siyang nagtuman sa iyahang profesyon nga mulaban siya sa mga tao nga mudangop kaniya. Mauman gani. Pero dili lang yun kalikayan, iho. Nga matandog ko. Matandog ang akong garbo. Ang buangan ko diyan eh. Ang daddy ni Chris. Ang usas sa instrumento nga napildi si mami. Kalabot sa among property. Chris, sorry. Pero, ingon og sa migitib ang akong hatred. Daddy, I'm sorry pero kailan balik-balik ko na ako nga di cute ko gusto nga doon ay magbantay sa akong mga lihok. Ug sa unsang hinungdan, Chris. Wa ko'y kagawasan ang nagahimta nga, Daddy. Pero para gini sa imong seguridad. Daddy, ikaw mo'y angay magbantay. Ug tambag na ko ni mo, hunong na. Unsay hunong na? Hunong na sa imong pagpanglaban, kay tingalig, mao ka na ang magdani mo sa kaalautan. Dili ingon ana kasayon, Crisanta. Daddy, O ka nang tinuod, Chris. hunong na sa pagpanglaban. O sa pa may imo nga, mabuhi naman ta. Daghan pa kayong akong kiatiman. Daghan pa kayo nga kaso. Kinahanglan nga akong humanon. Hao niya, huwag ka mahadlok sa nahitabo ni mo. Kung bawion man sa kahitasan ang akong kinabuhi. Tungod sa akong profesyon. Kung iya mang itugot, nga magkabusan ko sa kinabuhi. Wa ko'y mahimo, anak. Daddy? Ang ako lang, naluwas ka. Tungod kay pinangga ti ka. Ikaw lang ang bugtong handumanan sa namatay mong inahan. Musa, dili ko magkatugot nga dunay na utang mahitabo kanimo. Ug hinaot pa, nga hatagan mo og bili ang akong tinguha nga dili ka madisgrasya. Daddy! Ibaw ka, anak.
Wa ko'y laing gilantaw nga ikaw na sa luwas nga kahimtang. Labaw sa tanan. Gusto ko nga sa dili pa ko motaliwan ng kinabuhia. Mo'y akong makita nga naa ka sa maayong kahimtang. Daddy, Dili ko gusto nga sudyaan ko sa imong mami. Nagipasaktan ko ikaw. O gibati ko lang ang dakong kasubo. Nga sa akong kabisi sa akong trabaho. Daghang mga panahon nga dili ko na ikaw mamonitor sa imong kahimtang. Dad, Karon nga nahitabo kini kanako. Tingali. Usa kini sa pagpabukas sa akong mga mata. E doon ako'y mga pagkuwang kanimo. wa man ka magkuwang, Dad. Bisan sa kong pangayawan, imo man kaning ihatag na ako. Kana tungod sa sobra kong pagpangga kanimo. Pero usa ka na sa dakong hinungdan nga nagkuwang ako kanimo. Unsa? Mo'y akong pagtuo nga pinaagi sa paghatag sa imong mga gikinahanglan. Nakahatag na ko sa akong katungdanan diha kanimo. Pero sayop di ay ako. Daddy, Sa mga kasayuran nga akong nahibawan, ang mga bisyo nga imong nasudlan, gibati ko ang dakong kasubo. Dad, Nahibawan ko na lang nga hubog ka, mutabako ka. sorry, Daddy. Nakaingon ko, pagkadako sa kong pagkuwang kanimo, iha. Dad, ayaw paghila. Dili ko lang kapugyan. Tungod kay, kung nilampos pa, ang mga dautan sa pagpatay ka na ako. Gitaliktan ko ikaw nga. Ingon ana ang tagan sa imong kinabuhi. Dad, Ug labaw sa tanan, napalaka ko. Na kung dili ka muhulong, nga ang imong bisyo karon. Nahadlo ko. Nga moabot ang panahon nga, may tumpawa ka sa kanautan. Tungod kay, dunay laing bisyo nga, akong gikahadlokan nga ikaw, mahimong biktima. biktima saan sa Daddy? Nga mahimo kang biktima sa illegal nga droga. No, wala na ako, Dad. Gilauman ko, nawa ka pa ni anang mong bisyo, anak. Honestly, wagid ko anak, Dad. Salamat kung uwa pa. O ginaot ka mo sabot ka. Nakining tanan na kong gibuhat. Para ka rin mo. Wala ko'y laing giisip ka bahandi. Ikaw, Crisanta. Daddy, Mas maayo pa uga. Ako'y mahimong alaot. Tili lamang ikaw. O ginaot ka masabtan mo kining akong tinguha. Gabantayan ka. Daddy, Dili kini paghikaw sa imong kagawasan. Kundili, para sa imong kaluwasan. Daddy. Anak, Gigunitan mo nga akong kamot, Daddy. gusto ko lang mapati nimo ang pinitik sa kong pulso. Sumpay sa kong kasing-kasing. Mahal ko ikaw. Ug maghinaot ko nga sa dili pa mo abot ang katapusang pagpamilok sa akong mga mata. Timaan sa akong kamatayon. Makita ko ikaw malipayon ug naa sa mayong kahimtang. Ka ni mo, Dad. Ngano nagdrama mataan ni? Manghinaot ko, anak. Kadili ni mo isa likway. Ang akong pagpakabana ka ni mo. Dad, way mahitabo na ako. Ikaw noon, tugod ay gisugdan ka na sa pagkukod sa mga taong dunay kasilag ni mo. Dili ko iksapayan. Kung sa may akong dangatan. Ang ako lang. Mao ikaw, Crisanta. Kay kuntuan ako sa laing kalibutan. O mag-abot na kami ni mami mo. Dili ko niya masudyaan. Nga, ipasagdan ko ikaw. Dili ka pa mamatay, Daddy. Dili pa.
Matagi kong kamayng kadasig sa pagpakabuhi. Krisanta anak. Daddy. Day, Chris. Hay, isang hilito. Murag nagpa-check up ang tos doktor. Aw, ala. Naraday siya ay nagpadrong din eh. Mahal kay ni Asya. Hoy, Oh, ang hilito. Miss Chris. Sip-sip pa nako. Miss Chris. Mangutan na kaganong kitang parusta ka. Kuinging saglit. Natural. Usay sana ko. Nga naman na, Day. Hilom, amay! Ug ikaw ang hilito. Huwag ka may bago sa imong sana ko. Unsay sana ko. Tungod kay sip-sip ka. Sip-sip. Asang pahina nga nahimo kong sip-sip. Lalaki ka man unta. Unyang sumbungero ka. Nagpahabak ang daddy ka labot sa imong nakita nako. Kanali. Misulti na gusto tinuod, Miss Chris. Kanang sip-sip, maunay tao nga mudaot sa katao nga wa magbuhat o dautan. Ang hilito. Kaya na mo tilag maay pa. Ha? Asang dapita nga nasuko ka? Asang dapita? Nga ako nahubog. Nga ako na nabako. Unya, bakak na. Hoy, ay kung na ha? Okay, batasa da. Nangutan ng imong amahan, kalabot sa nahitabo na ako. Nabawas ta nang gisultihan ko siya, nga niya tuwing kayo nga ikaw nahubog, nag-alsa ka na magkani sa iyong barkada, di ba? Di ba? Unya? Sa imong pagtuo, husto ka nagibuhat nimo, ha? Husto! Oh. Hapit pa matusa kung mata sa imong tudlo. Titsi ka? Kung nagtuo kang sayop ko, sound naman. Pero para nako, pwede ko masayop. Tungod kay igo lang kumisulti sa tinuod ngadto sa imong daddy. Animal lagi mo eh. Ha? Uy, paminaw ra. Ang animal, mao ni po nga ang ihulagway sa tao nga bangis, dili maluoy, busado, barumbado. Pero kanang tanan ba? Ngay mo gipangingandre kana kung murag wa ko kapasara na. Ha? Di ko bangis, ha? Pero musuko lang ko kung awayon ko. Mandi ko kumalo eh. Hinungdan nga miluwas ko, giluwas na ko ng imong daddy, yadong giambos siya tungod kay dako ko kasing-kasing nga mopatig kaluoy, luoy ko niya. Kung wa pa ko anong pagbatian nga ako maluluyon, dili mahitabo nga luwason ako imong daddy. Hilom! Ay kung siga-siga is mata ni mo. Istoryahon lang. Ayaw sa ko kahiluman. Tungod kay gipasabot lang tika. Dili pud ko abusado. Tungod kay wa ba ko yung records barangay nga ako nag-abusar sa akong isig katao. Asa kong dapitan nga nahimong animal. Aw tingali nimo. Okay. Nahimo kong animal para nimo tungod kay wa man kay gusto nga mutuman ko sa mando sa imong amahan, di ba? Bitaw. Husto bitaw si Angelito. Hilom ragod umay. Ayaw pag-apil. Ala, oy, naminaw raman ko, Day. Pero ako lang gitimbang-timbang. May punto sab si Angelito. Trabaho raman. Hilom lagi! Litsi. Ay! Miss Grace, maputol lang ugat sa liog nimo. Magkalagot pagod mo. Mga wak may buok. Sultian daga. Nang hinabay ako sa imong amahan nga mundang ko. Aw, labing maayo. Nindot. Clap. No. Pero unsaon man nga dili masamusugot ang imong amahan? Unsa? Di mo sugot imong daddy. Dili siya mosugot. Gusto ka? Magatubang ta. Uban sa imong daddy. Tubangan sa imong amahan. Padunggon di ka. Nga muundang ko sa kong trabaho. Para makaingon ka ba? Nga wa ko magbakak. Okay ka? Salbahis sa giti mo eh. Unta na sad. Ako na sa inihimo salbahis. Ako na sad. Ikaw no? Sultian ta ka ba? May kini mo pagkahilo ang hinuahon ng daddy nako sa? Maayo gid kaayo. Uy. Hello. Ayaw na, Miss Chris. Di na sa tumpong nga imong gigamit na akong giluan. Kaya kini mong amahan bright na, di ba? Dili mahiluan ang unahuna sa imong amahan sa usa lang ka habal-habal driver. Hilom. Di ba? Habal-habal driver ako. Nga, mahiluan ako na unahuna sa imong ka bright, ha? Shit. Tara, kuyog ta. Sudlo na tong imong amahan. Dali, dayon. Para makadungog ka. Ay, apil ko. Maminaw ko. Hilom lagi amay sa baan mo ay. Maminaw lang ka ba? Para maklaro ang tanan. Dali. At tuon tayo mo dari. Dali. Ang hilito. Para maklaro gid sir. Para dili makaingon kining imong anak nga ako sa kasip-sip. Ang hilito. Sir, nanghin ko nimo ba? Mundang ko sa kong trabaho nga magbantay sa imong anak. Dili ba sir? Tinuod ka na. Nakapanangkin ko pero wa ko musugot ka mundang ka. Tungod kay maoy akong gihuna-huna nga luwas ang pinangga kong anak. kanungo ka, Miss Chris. Hilom ang hilito. Ay pag-utong-utong, mura kang Chris. bata na mag-utong-utong diha, no? Anak, abi ko baga, nidatom sa imong kasing-kasing nga akong pagpasabot kanimo. Nga kinahanglan nga luwas ka.
Aron sa higayon nga mamatay na ko. Mubadahay ang pahiyom sa kong mga ngabil. Nga makita ko ikaw. Nga malipayon ug layo sa peligro. Daddy. Unya, sir. Usab ko na sa kong hangyo. Usab ko ba? Undan na ko, sir. Para magmalinaw ang unahuna si mong anak para dili magrigor ang iyang konsensya ba? Ayaw, Angelito. Nagpakiluoy na ko sa akong anak. Ipasabot ko na siya sa akong tumong. Ganong gipabantayan ko siya. Dad. Dili ka hilabtan. Dili ka badlungon, Crisanta. Sa maayo mong binuhatan. Pero giatagan ko siya og katungod sa pagbadlong kanimo. Kung naan ka sa hiwi nga dalan. Daddy. Hangyo lang ako. Bisan sa nahibilin ko na lang ang kutlo sa akong kinabuhi, Chris. Dad. Anak. Ang sama na gipanulti ni mo. Wa hibawi ang oras nga ako. Mawi una. Ilabi na karon nga may mga tao nga nagtinguha sa akong kinabuhi. So, ana si Angelito nga magbantay ni mo? Anha siya kanimo, anak. Daddy! Sa naman. Klaro na, Miss Chris. Wisit bayag naong ni mo ay Angelito. Oh, okay, wala problema. Balag busit ng dagway na ko. Di sana ko naon nga gitamparus ko nimo. Nya reklamo ka? Wow, reklamo gud. Di lang ko mo reklamo tungod kay sabton giti ka. Kinahanglan mo sabot ko nimo manghud gud ka. Ang maguwang kinahanglan mandigong mo pasaylo sa iyang manghud. Unsa? Magampo lang yun ko nga dili kagabaan ako. Unsa? Ngano? Magkagaba di ay ka? Matod para ba sa mga katiguangan anging tahuron ang mga maguwang kay makagaba ko no. Ha, palayo ra. Di ginamay tabong magabaan ko tungod nimo. Mabitaw nga mo tapang sa kukampo nga di lang jud ka magabaan. Uy. Palayo labang og pito ka laod Ay kabla ka, Miss Chris. Bisan tulog nabantay ko nimo. Himuon akong buta ang akong kaugalingon. Basta tinarong lang, okay? Kung makita sa nako nga mahimutang kas peligro, paralip ng tagil ka. Hilito. Oo, mana. Kasabot man ko ba? Basinog nabalaka ka ba? Laro kayo eh. Hibaw ko. Kung noon sa imong nabalakan ba, nga magsunod-sunod ko nimo, nga dili jo ka gusto nga doon ay taong magbantay nimo. Nanas pahak. Unsa? Nanas Kaya pahak. nga naman ko no? Basig na hadlo ka nga bantayan ko kamo uban sa imong uyab. Unsa? Tamparoson ti kagbalik unsay uyab. Oh, ngano, wa pre kay uyab. Uyab ko taon. Ay pamakak makak magay. Sulti las tinuod. Kay kun na kay uyab, unya mag-date mo, ang sabot man ko ana. Sagdan ta mo di ko manghilabot. Pero kung barkada ang kaning imo ikauban ay kabalaka, palayo ra gyud ko. Dili ka may tabo nga magsamok-samok ko ninyo. Nga, tungkol kay bodyguard na si kilid ni mo, ayaw, layo ra ko, distansya ra gyud ko. Bantay bitaw ha, bantay gyud. Oh, lagi, distansya ra gyud ko. Di gyud ko manghilabot. Kay, kuyo ka sa imong uyab, kalipay ko nas man nag-uyab, di ba? Ansa? Panalitan, ngaon mo, di ko duol, uy. Nya, gunit-gunit mo skabot, okay ra na. Nuri mo sa plaza, okay ra na. Nanaw mo sini, okay ra kay ko. Wag gini problema. Pero dadon kas biglang liko, alisod na. Badlungon ta ka. Si biglang liko. Ay, sus. Wag kay may bawo ng biglang liko. Kanang biglang liko. Kanang mo check-in mo og motel. Unsa? Uy, di ka na mahitabo, no? Good. Mao gani, nga badlungon ta gyud mo. Kay dili pa man angay mahitabo tungod kay dili bagod mo kasado. Badlungon ta ka na. Uy, kanahan, hanggaw, pahong ka man tingali, unsa, no? Bida sa nang baba ni mo. Patak ka laglitok. Muralag, para nimo dili bation nimo kung say kanabang wa nimo batiya kung say bation sa tao nga imong ikasulti nga nganlan nimo ni anang ngilad nga mga pung. Giver! Mo na ginaingon, Kevs. Yeah? Bahala ko sa bation nimo, I don't care. See? Libat-libat pa kasi imong mata. Magbuot ka! Ay, pagbuot ako! Laliman ka ng nganlan kag kanahan hanggaw pahong. Ikaw nganlan na, lalipay ka. Suwaye, di ba? Igo ka sa tamparos na buang ka. Kita mo na. Di lagi maayo. Pero ako okay lang ko. Sabton di ka. Sa gihapon, sabton di ka. Tungod kay manghud di ka. No? Uy, uplok, tunto. Dili Sa- mahitabo ang imong giingon nga mo check-in. Kay wa ko'y uyab, kasabot ka. Wa! Okay. Labing maayo. Imo pang gisinggit. Giduol pa ni Musnunggan ako. Di ba ka kasabot?
Hapit na maibuting atulin ako. Pero paminaw sa na. Hunungan ang imong pagpanabako, ha? Unsa? Hala no, hilasa ko nimo. Mamadlong ka na ako, ana. Makadaot na sa imong health. Wa kay labot. Makadawa ka na. Sa kapila ko madaot wa kay labot. Oh, paghilom ra gubi, mananawag nako. Si Ray, hilom ha. Hello, Ray. Oh, pwede nga magkita na. Oh. Asa? Ocean Park. Okay. What time, Ray? After lunch. Okay? Yes, yes. Bye. Good, good, iho. Start the ball rolling now. Yes, Mami. Oh, gusto kong maayong resulta, iho. Magkalaom kami. Nga na si Crisanta nga anak ni Mr. Baldomero. Mahulog sa aking mga kamay. Very good. Very good, iho. I am happy for that. Oh, Kalit lang. ano naman, sad? Mutana lang ko rin mo. Uyab mo nang, Ray? Anong tanam ka? Uyab ba mo? Sulti lang ko. Wa kay katungod ng mga tanan ako, anak. Okay, mauman ka. Pero, bawal nga mag-inom, ha? Uban kang, Ray? Unsa? Bawal. Gidili ang pag-inom uban kang, Ray. Kasabot? Kahilas ko di mo. Hilas ikang mamandot ako, anak, ha? Ang ako para na sa imong kaayuhan. Kasabot ka? Uy, hanggaw tunto, amaw. Huwag magbuot sa kong pagabuhaton kung gusto ko. Huwag magbuot na ako, nakasabot ko! Mukairita ka. Basta, okay lang. Nagpaimang no lang ko di mo. Kung di ka mo tuman, saan ko man? May magbata kang way buot. Bunala na ako, oy di na mahimo. May mansadog kabaw ka, nga higta na kong imong ilong para mo sunod ka sa akong mando, di. Ug ayaw badlong-badlong na ko ha, kay hilasan kikustanan. Ningkamot lang ko. Naningkamot lang ko nga makatabang sa imong amahan. Unsa? Para rin sa imong daddy. Sige, rin ako. O sa sunod, kung masuko ka man ako, kung sagbaon ko nimo, ayaw nang kausa. Kadua lang. Kung sagbaon ko nimo sa wang aping at bangis, tuo. Para di ko mapungol. Para kompleto ba? Okay? Sige, Miss Chris. Smile. Take care. Ingat ka. Okay? Tuntog yun. Kipasdanaan pa ko. Pero, dili ko sabi kalimot nga mahinumdum po sa gisulti ni Daddy. Nga gusto niya nga mahunong ko sa kumbisyo. Maglagot man unta ko ni Daddy, pero ilawom sa kundukan sa dihang nakita ko nga nito ang luha ni Daddy. Ang iyang gusto nga luwas ko, safety ko. Natandog sa mga kong kasing-kasing. Namatudan usap niya ang iyang pagkuwang nako. Kuwang siya sa panahon din ako tungod kay busy siya sa iyang profession, sa iyang gatherings. Ug natandog pud ko sa diyang misulti siya nga sa dili pa sa katapusang pagpamilok sa iyang mga mata. Iya ko makita nga magmalipayon nga naa sa maayong kahimtang ug luwas gikan sa mga dautan. Asa man ka, Inday? Mula ka ako. Ay, asa lagi? Magkita mo sa kong barkada. Kadtong Ray? O, amay. Day, nakauyon si ka ng Reno? Ha? Nga naman? Ang sabay mo nakita kang Ray? Sobra gyud, kahambugero. Amay. Mao gid nay na matikdan ako niya. Basta lang nga mugiro agyud oy. Kung manghambog siya, okay ra. Tungod kay may kaya man siya. May ikasa lang sa kinabuhi. Milyonaryo. Mapahitason man siya, Inday God. Amay. Matud para ba no, sa istoryahon, ang magpataas ipaubos, og ang magpaubos ipataas. Paraan ba yan na, oy? Ha? Ay, di man sad good. Walang yun ko makauyon sa kinaiya ni Ray. Pero, para na ako. Okay lang. Okay lang wa ka makauyon sa kinaiya ni Ray. Pero, nako, okay lang gid kaayo. Way problema. Ha?
okay ra para nimo? Okay ra gyud kaayo amay. Oh, okay raman sad ka nimo. Pero okay raman sad da kay tungod kay murag di maglagyo ang inyong kahimtang, di ba? Ansa? Puro man mo adunahan, magkasinabot yun mo. Ay, di ka na amay oy. Uy, day ba sinog maghubog na sad ka ha? Ay, way magbuot na ko oy, maunsa ko. Ala, gusto kang magkonsumisyon ng imong daddy? Amay, Unya, si Angelito, magbantay pagyapon nimo. ambot lang ako may baw. Diha ka na. Og hoy, bantayis daddy ha. Oy. Ay, spoiled jud na pagkaanak si De Crisanta. Unsaon man god pinatuyangan man ni Sir Baldomero. Resulta, di na mo patuog badlongon. Tuwa na tingali sila karon dito sa Ocean Park. Way nagsunod ng motorsiklo. Sa ato pa, wa si Angelito. Bahala ka, uray, wa ka. Sorry. Hello, Ray? Asar ka? On my way na. Okay, bye. Bye. Yun na, hapit naman tayo ma-empty akong gasolina daw. Magpatubil na ako. Bye, mami. Bye, iho. On the way na si Chris dito sa among abutan nga dapit. Oh, okay. Good luck, iho. Okay, ato na ko. Oh, ang imong allowance. 5 bundles. 50,000, mami? Yes, iho. Hi, mami. Bye, iho. Take care, iho Raymond. Pinanggag kong mami. Chris, bira, ang imo rin daddy ang nagatibang sa katigayunan ni mami. Oh, shit! Yunong lagi ka. Distansya lang ta. Layo na to ta. Pero makita na to si Chris nga nasa gasoline station. Patubil ang gasolina. Di lang yun ta mo doon? Di ta magpadol? Diri lang ta. Diri lang ta. Diri lang ta. Nasday Chris ay. Nanaog. Murag. Uy, tuwa pa ingon sa convenience store sa maong gasoline station. Lantaw lang ta. Diri lang ta. Okay? Wabay! Di ang bayad, miss. Energy drink o 1 pack ng cigarette. Naku man nagtubil. Mabayad ako. Dali ang resibo, be. Yamat lakod. Sakyanan. Top down. O bulos na naghukas. Tagas ang mga buhok. Sinapid pa. Marag mga players NBA. Hey, Pampor! May mga patik pang Come here! buhok lawas. In English pa. Oh, Nanaog siya. hey, pretty girl. Ayay, ako may gitripingan da. Hey, what's your name? Hmm? I'm Chris. Oh, Chris. I like you. Oh, but I don't like you. What? Don't waste my time. Oh, no. No. Kunitan ko da. Ibabagan pa ko. I said I like you. Pahawa. Get out of my way. I like you. Shit! Gigagpus! Kumuton ko yung itlog. Ouch! Ouch! Ang ka, ha? Ouch! Ouch! Day, hanggaw ka! Oh my goodness! Nangatawa pag yung mga kauban. Oh my goodness! Kasakit sa kong itlog! Kabaday! In English pa kang amawa ka? Bullshit! Labaw ka pang bullshit! Nagtuo ka hindi ka patulan, ha, miss? Tamparusun di ka! Kini!
Are. Kinsay misagay sa akong kamot! Huwag. Babae siya. Don't ever touch her. Angelito? Unsa maghay sunod nga mahitabo. Mga kasama, sunda ang uban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Habal-habal driver ka lang. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliagay Spares. Spinner, Randy Nacorda Tayad. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama. Ug mo to mga kalistener ang part 2. So dugay-dugay kita makasumpay ning drama ha kay taas nga manggod. Nya magagad ka sa kuan sa load, no? Kaigo bagdi nya sa kuan sad. Magagad sa ang cellphone nga low storage ka kalingaw man low storage kay mapuno ba, no? So, kailangan po kung mag-delete. Muna karon kinahanglan jud nga mag-delete pa ko para maka-upload tagbalik aning drama kay taas lagi kayo. Mga ka-listener. So mura to, murag di ko ka murag pa ko sunahon na ba kay katugon pa. Way idea ay kasulti. Gaduka pa, murag lami pa katog ka-listener no pero sayo mata kayo. Sugma ta po ning ulcer. Gutomon ba? Sanggut to gay matog bitan na. Gutom no. Resulta sakit yan. Mga to mga kalisteners, thank you so much for watching. Puho na ta mag taas ng istorya no. God bless.